Jose Palihog manlingkod. O karon ato na formal pagkasugdan atong ihatag sa ato ang moderator, atong hatagan sa masibang pagbak ang moderator Pastor Engineer. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sa mga Tagalog, mga kapatid, palakpakan natin siya. Amen. So magtatagalog po ako dahil gamay pa ang binisaya ko, mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kay naamay tayo mga kauban nga nagtanaw sa Facebook nga mga Tagalog o mga lain-lain pang mga lingwahe. Kay tibok Pilipinas man na mga igsoon. Amen. Atong dayo na atong Ginoo. Amen. Roman Catholic dayo ang Ginoo. UPC dayo ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat po mga kapatid. Amen. Hallelujah. So meron po tayong debate ngayon mga kapatid at mapapakinggan po natin ang kanilang mga stand. Amen. Hallelujah. Patungkol po sa topic mga kapatid. Amen. Ang topic po mga igsoon ay pamatud-an nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. O ang UPC mga igsoon, pamatud-an nga ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Amen. Palakpakan natong Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O kami nga moderator mga igsoon, kami po ang magbibigay ng kapayapaan or magdadirect or magga-guide para mapanatili po ang kapayapaan sa ating kalagitnaan. Amen? Amen. So ang objection po ay direct po sa mga moderator. So ang aming mga viewer or ang mga audience po ay kailangan pong makinig kapag nagsasalita po ang dalawang speaker. Okay po ba? Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Naintindihan po ba natin mga kapatid? Amen. Praise the Lord. So, lahat po ng mga hindi pa po nakakadalo ay iniimbitan po namin pumunta at para po makinig. Amen. At ang kapayapaan po ng Panginoon ay nasa atin nawa mga kapatid. Amen. Palakpakan muli natin ang Panginoon. Hallelujah. Ibibigay ko po sa kasama po nating moderator. Amen. Sa Roman Catholic Church ang pag-explain po sa ating mga rules of debate. Okay, maraming salamat kapatid. Og maayong hapon Bohol. Atong hatagan og usa ka masipang palakpak ang atong kaugalingon. Ospon ko atong hatagan og usa ka palakpak ang atong kaugalingon. Ako pagyong utrohon for the last time. Atong hatagan og usa ka palakpak ang atong kaugalingon. Og atong ihatag sa Ginoo ang daghan masipang palakpakan. Kini kay nagkasinabot na gyud ta. Mayong hapon usab sa nagtanaw sa atong live coverage nationwide o sa tibuok nga kalibutan. Karong hapuna atong pagasaksihan kining lampugi sa kamatuoran. Sa di pa nato kini pagasugdan, ako usang pagabasakon ang rules of dialogue. At least doon kita induse ka mga regulasyon that govern us in the entire proceedings. Rule number 1, 15 minutes constructive speech for affirmative stand. Dapat ipasabot ang afirmatibo pagkakalan o 15 minutos sa pagpaparo sa iyang proposisyon. Sundan gilayon sa 15 minutos cross-examination by negative to affirmative. Sako pa ang question and answer portion doon ay 15 minutos. Uman sa 15 minutos na cross-examination, hatagan usab o 15 minutos nga destructive speech and negative stand aron nagubo
oo niya ang ipamarong sa permatibo. O kumanayaan ang pagkatagan sa 15 minutos ang permatibo sa pagpaunahan sa negatibo. O maukini ang sitting for 2 rounds. Sunod, dunay 5 minutes summary nga paghahatagan ang matag speakers og 5 ka minuto sa pag-summary. During summary period, the negative will be the first speaker and the affirmative will be the last one. And what is summary? Summary is a brief statement covering the main issue, a final summary of arguments. So no need to present or establish more evidence. Take note, debaters, sa 5 minutos na sumaryo, dili na pwede magpresentar o ebidensya. Why? Because during summary period, there is no cross-examination and no objection. Hubda na ninyo ang inyong gibitbit ng mga ebidensya sa inyong duha ka round. O ang summary, igo lang pag-sum up kung unsang nahitabo sa dagan sa debate. Rule number 2, 1 minute question, 1 minute answer. Nga buong ipasabot paghahatagan o 1 minute time allotment ang mga tana o ang mutubag. Question and answers are limited to maximum of 1 minute only. Ito pananglitan kung dili makonsum ang 1 minute. Kinahanglan nga mohatag og hands. Sa nagutana, pwede siya mo tuba. Sa nitubag, pwede siya mo ingon sunod pangutana. Kana kung dili mahuman ang ilang usa ka minuto nga ihatag nga allotment. Rule number 3, direct question premises are allowed. Kinahanglan during sa cross-examination kung mahimo direktang mangutana pero og naay premise atong gi-allow. Rule number 4, questions are based only to the subject matter. Focus only to the main topic. So, mga debaters must not go outside to the agreed topic in whole proceedings. Dili pwede nga mukawa sa tema. Ang tema ragyod ang diskasyonan. Kung sa tema, truture. Kung ang Katoliko ba tinukod o dili? Kung ang UPC ba tinukod o dili? Dihara ang ilang debate moso. Rule number 5. Categorical questions must first be answered by either yes or no with 1 minute qualification. Kung ang pagpalutana kategorikal, tubagon o sa na yes or no, o hatagan siya o privilege na expound ka na within 1 minute qualification. Rule number 6. No interruption unless there is any objection. Debaters, bawal na mosapaw. Panahon na magana, dili pwedeng mosapaw. Atong nga pagkasinapo ang lumabahagi. Rule number 7. Objection must be answered addressed only to the moderator. Dili pwedeng magyaw-yaw ang debaters. Kinahanglan na kung dunay mga objection, direkta kilayon sa moderator para mahatagan ang huli. No side comments. Dili pwede na mag-komentary. Rule
Rule number 8, time will be cut off during objection period. So timekeeper, during objection period, hatian ninyo ang inyong orasan para mahatagan ngayon o i-post ang inyong orasan para musudayon ang pagsulba sa objections. Rule number 9. During objection period, the one who object will say, objection, Mr. Moderator. So the leaders against nga mo object mo, kinahanglan gilayon nga objection, Mr. Moderator, dili una magyaw-yaw. Mangayo sa og objection sa moderator. Og ang moderator mo reply, what is your objection? Kay nag-object ka man, unsa man ang imong objection. The one who object will cite which in the rules of dialogue being violated. Kinahanglan ang mag-object mo sitar o rules sa atong rules of dialogue kung naintindi ang na-violate during the proceedings. If there is any counter objection, the moderator listen first before ruling. Kung doon ay mahitabo nga objection number 1, dahil mo counter object ang pikas habig, paminaon una sa moderator ang duha ka habig, usa pa siya muhatag sa iyang ruling. Rule number 10. Objection anytime if there is any violation against the rule of the day. So kung na objection, object nila yun. What is objection? Objection is expression of disapproval. So in the entire proceedings, if there is something objectionable, then grab the opportunity to object. Debaters always bear in mind that both of you have equal right to object. Object anytime so that the entire proceedings will be aligned to the rules of dialogue that govern us. Ang inyong pag-object makatabang sa maayong dagat niining atong debate. Rule number 11, no ad hominem, offensive statements, personal attacks are prohibited. Bawal kitang manginsulto sa atong isig ka debaters. Bawal ang mga offensive statements, personal attack only the fallacious arguments. Atakiha lang igsuon ang mga sayop nga pangatarungan. Last rule number 12, always listen and respect to the ruling of the moderator. Sa dihang ang moderator mo ingon, moderator's time, kinahanglan nga manghunong ang debaters og yaw-yaw. Kay mosod ang moderator aron mahapsay kining atong dialogo karon. Og ang mga ruling sa moderator mao kini. During objection period, kung makita sa moderator nga ang objection is valid, ang desisyon sa moderator is objection granted. Pero kung makita sa moderator nga ang imong objection walay bukat nga rason o dili ka makasait sa usa sa mga rules of dialogue, then ang rules sa moderator objection denied. Pero panalitan kung may counter objection, ang objection number 1 na objection number 2 i-counter o sa mga rules sa moderator. Kung ang unang ni-object, balido ang iyang objection, dahil ang may counter-object,
kon ang nag-object number 1 walay balidong rason, ang ni-counter object adunay lig-ong basihan, then the ruling of the moderator should be objection overruled. And I hope nasabtan kining regulasyon sa duha nato karon nga mga debaters. Ato silang pagahatagan sa masipang palakpakan. Apang sa dili pa kita formal nga magsugod, ako usang kutloon ang giingon sa atong maestro sa argumento, si Professor Francisco Africa. The Art of Argumentation and Debate, page 14. And I hope mao kini ang muhatag og guide sa atong duha karon ka mga debater. Matod sa maestro sa atong argumento, a debater that starts arguing without knowing what it is that he should establish is similar to a traveler who starts on his journey without a fixed destination. I hope kining maong dialogue dunay maayong sangtuanan. Once again, ato ng opisyal na pagasugdan ang atong debate. Pamalakpak sa among tanan. Proposition number 1. Pamatud-an ni Reverend Father Darwin Gitgano nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Atong sugaton sa masipang palakpak ang atong constructive speech, Reverend Father Darwin Anyuber Gitgano, and timekeeper prepare. Pag mosulte si Father Darwin sa iyang muater siya sa iyang first word, then ang orasan magsugod. Akong ihatag ang microphone sa atong affirmatibo sa proposition number 1. Mayong hapon kanatong tanan. Ang tema, pamatud-an ng Iglesia Katolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Ang sugod na ko dayon kay kamay ra kay itong oras. Una, dili malalis nga ang ato Ginoo nagtukod jud og iglesia. Either Iglesia Pentecostal o Iglesia Katolika, mo na yung atong paminawon karong adlaw. Si Kristo sa Mateo 16:18, mingon siya, "Now I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it." Dili makapuntog ining iglesia ha. Sa to pa kining iglesia ha, gitukod ni Kristo. Kanus ang nagsugod, panahon gayod sa unang siglo. Kung ang simbahan nagsugod lang sa 18, 19 siglo, dili na mao. Kaya ang mao nga gitukod ni Kristo, nagsugod jud dito sa Jerusalem. Mateo 16:18. Lucas 24:47. Kinahanglan ang pagsangyaw sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem. Asa magsugod? Dili sa Pilipinas. Dili sa Amerika. Asa magsugod? Sa Jerusalem. Bako masukuha with feelings na ako. Nakaron. Unsa may ebidensya nga kining atong Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Atong basahon ang Living Bible sa Job chapter 8 verse 8. Read the history books and see. Unsa gingon? Read the history books and see. Kinahanglan atong tun-an ang historical books. Walang natay referensya. Kaya kung Biblia lang, mahimo man ang diferensya. Pwede mag-ako ng angkuno ng nasuwat sa Biblia. Pero di ako ang ipasabot niya na.
Kinahanglan ang atong pagpabarog dili private interpretation. Dili opinion, kundi base sa dagko kayong mga kaligunan. Historical books. Ngano makutlo man tag historical books? Matud pa ni Propeta Isaias sa Isaias 41:4, kinsay naghimo nini? Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo nga diha na sa sinugdan ug anaa usab sa katapusan. Kinsa diay nagbuot sa kasaysayan? Ang Ginoo. Busa wa ko'y katungod sa pagsubak sa kasaysayan. Ngano man ang Ginoo may nagbuot niya na sumala sa Isaias 41:4. Nakaron mga kaigsunan, mukutlo ta, ang Iglesia Katolika tinuod ba? Nga gitukod sa tong Ginoo. Ningon mas hope, read the history books and see. Living Bible. Usa ka Protestante nga version. Dili na Katoliko kay Protestante nga version ako gigamit. Read the history books and see. Niya din ang historical books, The New Book of Knowledge, volume 16, page 281. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Almost 2,000 years ago. Matod pa ni Kristo, kidahanglan magsugod ang mayong balita pagsangyaw. Medyo kidahanglan magsugod sa Jerusalem. Di nagsugod ang history sa Roman Catholic Church. Began in upper room in Jerusalem. Kinsa nagsulti? Historical books. Sunod. Niya na po ang Young Student Learning Encyclopedia, page 2, 2684. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There are no separate sects or branches of Christianity as there are today. Wa kuno yung mga lain-laing mga pundok. Usa ra jud ang tinuhuan gitawag Kristohanon. The word Catholic means universal. For those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Maguba lang kining presentation ako kung doon na siya historical books nga ika-present karon. Pero kung dili sila kapakita og lig-on nga ebidensya, nagpabilin nga opinion versus standard reference. Dugang pa, Gloria Universal Encyclopedia, volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos, Universal General. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. And endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Kinsa ay katong gibubuan sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes ang Iglesia Katolika, because this is the divine society founded by Jesus Christ. Dini mabangbang makaigsunan. Diyan na po ang Encyclopedia International, volume 15, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Mao'y magtutukod. Diining maong simbahan. Bisan gani, ang kasaysayan sa Pilipinas, the Philippines, a unique nation by Gregorio Saide and Sonia Saide, page 123. Christianity, Spain, greatest legacy, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Dini mabangbang makaisunan. Munang dili lisod nako ang pagpamatuod. Ni anato dili opinion kun dili kamatuoran.
Og matod pa sa tong Ginoo, ang kamatuoran lang may maghatag kanatong tinuod nga kagawasan. Kung gusto kita mahisayod niini, maayo nga nitambong ta karon og inyo nang nasayran ang tibuok nga kamatuoran. Dili lang ang mga igsuon nato nya dili Katoliko, ang mga standard reference ang nipamatuod nya tinuod ang simbang Katoliko. Bisan gani ang mga Sabadista, silang official mga magasin nga gitawag the ministry. A medium of communication, ang sabi ng the ministry, a medium of communication between the members of the ministerial association of the Seventh-day Adventist. Unsa ilang gingon sa page 9, summary of points. The Apostolic Christian, Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles. And she became the Roman Catholic Imperial State Church. Unsa di ay ang Iglesia Katolika? Apostolic Christian, Ancient Catholic, established by Christ and His apostles, continued to the time of Constantine, about 321 AD. She became the Roman Catholic Imperial State Church. Unsay gisulti dinhi? Ang Ancient Catholic Christian gitawag og Roman Catholic Imperial State. O kining maong simbahana founded by Christ and His apostles. Dili lang ang mga standard reference ang nipamatuod, pati na ang mga dili Katoliko. Dili na basta-basta oy. Og niya na po ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo. July-August 1988, page 6. Ningon sila dinhi, even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Di na ni mabangbang. Iglesia ni Cristo nagpamatuod, apil pong Sabadista nagpamatuod, niya pa dyan laing basahon sa Iglesia ni Cristo, the voice of prophecy. Ako pa dyan basahon, binisaya ni, kagikan man ni sa Cagayan. Ningon din ni Katoliko ang Iglesia, voice of prophecy, friendship course, F12. Oo, Katoliko ang matuod nga Iglesia, matud pa nila. Kini mo'y usa ka kamatuuran nga walay masinabuton nga protestante bisan pa iunsa niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. Kung siya magpatilinghog, katulad pa nila, sa katarungan, mahimo nga mapuribahan pinaagi sa balaang kasulatan nga tuod Katoliko ang matuod nga Iglesia. Dili na ako ang nagpamatuod, mismo na ang baba sa mga protestante nga mga pinangga natong mga igsoon. Glory to God. Hallelujah. Matakdan man tutan nila. Ay na. Dugang panana mga kaigsunan. The Religion's Book, page 334, the Roman Catholic Church is the original. Unsa to? The original. And still the largest Christian church. Unsa di ang Roman Catholic? Original. Kung dunay original, dun na po'y pirated nga simbahan. Kinsa ng pirated nga simbahan? Basta tinukod sa tao lamang. Dugang pa, Merriam-Webster Elementary Dictionary, copyright 1984, page 79. Roman Catholic Church, a member of a Christian church, tracing its history back to the apostles. Ano to? Tracing its history back to the apostles. A member of the Roman Catholic Church.
So tinuod ba nga maka-trace ta panahon sa mga apostoles? Tinuod. Ni adinhi mga kaigsunan ang mga dagway sa mga Santo Papa. Ang unang Santo Papa si San Pedro. Sunod ni San Pedro si napaliman Dara. Si San Pedro, si San Linos, Clitos, Clemente, Evaristos, ug ang preset nga Papa 266 na kapampa si Papa Francisco. Way pugto kana makaigsunan. A member, usay gingon dinhi sa Merriam-Webster Elementary Dictionary, Roman Catholic Church, a member of a Christian church tracing its history back to the apostles. Kinsay nakadawat og Yahweh? Way lain, si San Pedro. Kinsay unang Santo Papa sa Iglesia Katolika? Si San Pedro. Kinahanglan. Objection, Mr. Moderator. Okay, there is an objection from the side of United Pentecostal Church. What is your objection? Akong objection kay kinahanglan man kong mangutana unya nga kanang dili mugawas sa tema. Hapit na malang mahuman ang iyang constructive speech. Wa may nabasa sa mga ebidensya o sa Biblia nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mauna nga ang atong rules kinahanglan nga sa all out proceedings sa atong debate nga dili mukawas sa tema o sa topic. Nakadungog mo o ebidensya Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala, di ba? Oh. So, kung yung objection, wala sa topic, invalid ang constructive speech. Okay, Invalid. so, meron pang objection dito mga kapatid. So, pakinggan po natin si Sir Darwin sa kanyang sagot. Okay. Akong ipasulti ninyo, mo to, Bible o referensya. So, ang Biblia, nakukuha ko, ubay-ubay naman to. No? Huwag akong pamatud-an, nga dili litra por litra sa Biblia. No? Kaya ang litra makapatay. Na nasa 1 Corinto, Kapitulo 3:6. Ang litra makapatay. Kung maglitra-litra ta din kandidato tas patay ini. Okay, the moderator times, no? So, according to the rules of dialogue number 9, during objection period, mo-object ang gustong mag-object. Pero according to our rules, mangutana ang moderator, what is your objection? So, una na kung entertainon, Pastor Rolly, ang imong objection. Asa man dinhi sa rules of dialogue, ang imong giside sa imong objection. Okay. So, ang constructive speech nga dapat nga affirmative sa topic, number 1, dapat correct o insakto nga speech haom sa affirmative. Karing 11 nga attack only the fallacious. So, akong gi-consider nga fallacious argument ang usa ka constructive speech nga ang iyang i-conclusion dili haom sa iyang proposition. Ni conclusion siya, ni gamit og referensya og mga words Catholic Church, Roman Catholic Church in English man ang atong gipirmahan dire, ang atong gidapatihan dire. Iglesia Katolika Romana. Okay. Silent. Moderator's time. Moderator's time. Also, napakinggan po natin yung Hilom. sinabi ni Pastor Rolly. Moderator, excuse me, wala pa kumaban sa kong point. Ako lang yung wato na itiwas. Okay ra? Okay. So ako na nakuha ang imong point. Ang imong objection based sa rule number 1 nga ang 15 minutos constructive speech i-align gyud sa proposisyon. O ang proposisyon nga gi-prove ni Reverend Father Darwin Gitgano, pamatud-an niya sumala sa Biblia referensya.
So imo man siya nadungog nga migamit siya referensya. So your objection is overruled. Okay. Next. Wait lang po, wait lang. Pakinggan natin yung explanation kasi ang sinabi po ni Pastor Rolly, kailangan basahin niya yung pinirma nating topic na yung buo pamatudan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya yung buo. Brother Anene, sa debate kanang imong proposition di na mo ibasahon nimo resolve gani pamatudan mo nang naatay 15 minutes constructive speech. Kay kung basahon na dito, di lang mag 1 minute. Sa gamito nato ang naane sa atong petition of the day. Excuse me sa. Naata dire libro nga kasaligan yun gigamit yun siya. Moral arguments, ethics of moral Okay, arguments. pakinggan natin si Pastor Rolly. Ang atong reklamo kay fallacious argument ang gihimo. Unsa may usa sa fallacious argument? Kining begging the question, the premise and conclusion. Mr. Pastor Rolly, dili nimo katungod nga mukot ana ni ata karon sa objection period. So unsa man ang among right dinhi as moderator kung dili ka maminaw sa ato nga giroling. Ang ako nang giingon sa debate gitagaan tag 15 minutos constructive speech, dili but ipasabot nga basahon ng tibuok nga sentence, resolve gani within 15 minutes. O mao na gigamit ron karon ni Father Darwin. So your objection is overruled. Proceed. Salamat. Wait lang sir. Okay. So respeto natin yung kay Pastor Rolly, no? Base nga sa pinirmahan natin ba na topic. Maganda naman po yung kanya sinabi niya. No, kailangan atagal niya nang Doon naman, nag-explain. bro. Pero wala pang Counter objections ako. Doon naman siya time. Ato na siya yung time ipamatuod nga kuan. Naman siya time, di ba? So, dapoy cross-examination. Ato ra dito. Ipabaha nga wala ko musubay. So pagkakaroon, isubay ko iwa ko mag-ingon diri laig iglesia. Iglesia Katolika, Bisaya diri in English man pud diri speak sa ilaha. United Pentecostal. Muna nga padayon ko. Moderator. Okay. Moderator. Objection. Objection. Okay, what is your objection? Out of topic ang mga ebidensya nga gi-present. Invalid. Unsaon ako pag cross-exam unya nga invalid ang imuhang presentation. As moderator, paminawa lang Pastor Rolly ang iyang gipresent. So nigamit siya og daghang ebidensya wa man siya mokawas og lain nga tema. So mao nang as moderator, my role, I would like to see this that Okay po. objection Bale. overruled. Okay. So atong ipa-continue ang pag-speech si Father Darwin kay gihatagan man nato sa 15 minutos nga constructive speech. Okay. So mo continue siya sa iyang pag-present. Okay, so dahil mapagbigay naman po ang dito sa UPC, imong ituloy na lang po ni Father Darwin ang 1 minute. Okay, palakpakan po natin ang Panginoon. Okay, praise the Lord. Salamat, Mr. Moderator. Na problema na siya unsa kuno ipangutana kay ligon man kayo. Dili ni mabangbang. Mao na nga ang iyang objection dili na overruled tungod kay wa man ta magama-agama atong topic dinhi. Yung sa nga anong in English ba na imo? Mabisaya man diri. Tanawan ng inyo United Pentecostal di na in English. Mao na nga nakita nato basta watas kamatuoran. Dili na jud mahimuta. Unang kita kalma na kaayo. 1 minute left. Aron sa pagpamatuod ni ining kamatuoran. Mabuntog lang ang pagpamatuod nato dili litra por litra. Atong ginanda pamatud-an. Pamingon nagbasahon. Wala nga review ha ang topic pinangga nga pastor, wa magingon niya basahon litra por litra. Objection, Mr. Moderator. Objection. Or Usa objection. ka akong pagpamakak ang tema sumala sa mabasa.
O niya kanong mayon man nga dili basahon. Okay, okay. Okay, we hear the objection sa tubag sa kay Father Darwin. Paminawan nato si Father Darwin. As moderator, ba akong balikon ang tema. Pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. So mauni ang napirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong remaining time, basaha, sumala sa Biblia ug referensya ang pagpamatuod nimo. Okay, so pakibasa po Pastor Sir Darwin. Okay, ato basahon sa Biblia. Dini sa paraphrase on the New Testament. Lagi. Ang gusto man sa Biblia niya ay protestante nga Biblia. Okay. Atong basahon ang John chapter 3 verse 16. Dengon din 10:16. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Nabasa na. Nagpatriling pa ganita. Time is up. Muna nga. Okay, time's up. Okay, daghang salamat no. Nahuman ang 15 minutos nga affirmative constructive speech sa atong affirmative speaker. So karon mo proceed kita sa 15 minutos nga cross-examination ni Pastor Role. Pag-start ni Pastor Role sa pag-question, mo start po ang atong orasan. Timer, ready na. Agingon sa... Ineksogod ako question pa. Question. Masulti sa kong dita question. Dara ko i-recognize nga akong kauban nga niabot, no? Si Pastor John Matira, pwede? Magsugod na? Sige. Saon man ni mangutana sa tema, di naman ni matunong tema, ato na laning i-largo. Objection, Mr. Moderator. During sa cross... What is your objection? Okay, what is... During sa cross-examination, base sa atong rules, bawal mangomentaryo diretso pangutana. Okay. Objection sustained. Okay, pangutana, Pastor. Sige. Niyay ako ang nabasa Dear Darwin man Dear Darwin nga Apostolic Catholic Church tinukod ni John Corintin nga napoy Iglesia Katolika Pilipina Independiente kini nga mga iglesyaha mao ba ning mga iglesyaha ang imong ipamatud-an nagitukod ni Kristo o kanang naang naslikod nako nga simbahan. Salamat sa nindot yung pangutana. Kanang aglipayan man yung pangutana. Apostolic Church. Daghang nagda sa Apostolic Church. Gani ka mo, matud pa niya, Apostolic Defender. Pero wa magikan sa mga apostoles. Nagdalang sa ilang ngalan. Ang amo, wa may magda. Konektado gayon! Og dugang pa, kay 1 minute man ang tubag, og dugang pa, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang imong pangutana nga Apostolic Church o kanang independent Aglipay Church nagsiak na sa tinuod nga pagtuo nga maong Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa man tubag. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, excuse me. Ako pangutana. Objection time. Objection time. What is your objection? ang katungdanan sa ato pinangga nga igsuon mangutana dili mangomentaryo. Okay, based on the rules of dialogue number 3, direct question. So objection sustained.
Proceed to your next question, Pastor. Direct question ang akong question. Kini bang aglipay, kini bang apostolic, o kana bang simahan dako ang buti pasabot timong gitukod? Okay, Ang tubag. answer Sir Darwin. Ang tubag, pinangga nga pastor, dili na mao ang akong ipamatud-an. Roman Catholic Church may ipamatud-an, dili aglipay. Kung naminaw ka sa kung pagpamatuod, Time's up. Time's up. Sunod pangutana. Oh, next question. Di kuno ng simbahan na. Sige, sige lang. Okay. Sa Mateo. Okay. Palakpak mo, palakpak mo. Moderator's time. Akong gipahinumduman ang duha ka debaters nga i-align ang ilang mga aksyon dinhi sa atong rules of dialogue. Klaro sa atong rules of dialogue, number 3, direct question. Premises are allowed. Pwede mag-premise, but according to rules number 6, nga kung naay objection, mao pa ka mosulte. Pero question and answer portion man eh. So, Pastor Laugan, proceed sa imong pangutana. Direct question, kaya naghulat si Father Darwin sa imong pangutana. Okay. Mr. Moderator, objection sa... Okay, what is your objection, Pastor Ron? Ang direct question, dapat direct answer. Oh, monta na. Okay, direct answer lang, Sir Darwin. Okay. Padayon po sa pangutana. Nagpapili ibang grupo, objection na ha. Nagpapili ko, kini bang Iglesia Katolik, Iglesia Kaglipay o kini Apostolic Catholic Church. Kini ba sila o kani bang simbahan nga dako dinis likod? Mao ba na ako? Kana ba mo yung magpamatod? Gini ba din sa kanang likod ng simbahan? Mao mo ko ako Kristo. I-direct kong tubag. Okay, answerable by... okay, akong balikon ang tubag kay wa ka paminaw siguro. Ningon ko nga dili na mao. No. Dili ang Iglesia Katolika nga ako ipamatud-an, mao ang tinukod ni Kristo nagikan sa Jerusalem. Nangaglipay nagikan naman sa Pilipinas. Made in the Philippines. Dili na mao. Okay. Okay, salamat kayo. Proceed to your next question. Salamat. Basta kay okay na. Sa Mateo, Sa Mateo, imo magigamit 16-18. Pamatuod mo nga gitukod ni Kristo. Oyon ka ba nga dili ni siya proiba ning bersikuloha nga natukod na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Salamat. Mao bito nang pagbasa nako, I will. Future tense. Tato pa wa pa matukod ang iglesia na ng panahon na. Kano saan natukod? Panahon sa Pentecostes. Muna, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. So kano saan na-establish yun? During the Pentecost. Ang Pentecost is the birthday of the church. So, salamat kay Oyon day. Sa dili ni siya proiba. Mo na tong klaro. Mr. Moderator, objection. What is your objection? Bawal ang mga komentaryo during mangutana. Yan ko siya, uyon ka. Ang akong giuyunan nga, I will, future tense. Wa kung uuyon nga, dili na proiba. Kay si Pedro ang igaag Yahweh. Dili si Parkham. Nga founder sa Pentecostal. Okay. Mr. Moderator, Okay, according to the rules of dialogue number 7, no side comments. So, rule number 3, direct question. Premises are allowed. So, proceed to your next question, Pastor Laugan. Okay. So, hain nga bersikulo sa Biblia nga miangkon si Kristo akong tinukod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang tubag, hain kuno sa Biblia
nga Iglesia Katolika Apostolika Romana Bersikulo tinukod ha, bersikulo. ni Kristo, wa tay mabasa niya na. Ang mabasa nato Mateo 16:18, si Pedro ang gigaan sa Yahweh. Wa magpa-duplicate si Pedro. Ihatag ni Parkham nga founder sa Pentecostal. Sunod, pangutana. Sunod na pangutana. Na may mga saksi si Kristo, ikinan niya ang tinuang gawa ng mga saksi. Sugod sa Jerusalem. Kinsa may saksi ni sa Kristo, ngayon ika-present nga may angkon nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Ang tubag, kinsa man ang mga saksi, ang una niya mga apostoles. Kung naminaw lang ka sa akong ibasang ibalik-balik, the history of the Roman Catholic, inayon ako ha, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem. Almost 2,000 years ago, about 120 persons were gathered there. Apil ang 12 na ka-apostoles. Kaya ang 12 ka-apostoles hangtod karon gilubong sa Basilika sa Iglesia Katolika. Why apostoles nga gilubong sa protestante nga simbahan? Therefore, ang mga saksi namo buhi nga saksi ang 12 ka apostoles, ang wa malubong si Judas Iscariote lang. Ang pangutana, balikon. Kinsan saksi sa di Kristo ng mga apostoles ang iangkon. Nga Iglesia Katolika, kinuha ni Kristo. Manaka, Pastor, salamat. So, ang iya kay litra po litra radyo ning ato pinangga nga gisuna. Sa 1 Corinto 3:6 ningon San Pablo, ang litra makapatay. Kabantay mo, litra po litra asa mabasa nga kuan, bantay lang kayo niya. Kung mabasa po ng imong United Pentecostal, tinglon ta ka. Bantay ha, litra po litra ha. Kaya ako ni angkon ko nga dili litra po litra. Kaya ang litra makapatay. Una ko musunod mo ni Pastor Rulik, kandidato tas patay ini. Nasa comment, sige. Ano naman dito, sa comments. Okay, no side comments. Sir Darwin. So, saan mo nila to? Padre Darwin. Kaya kontra mo ng litra. Hindi na lang ito magutan o mabasa. Kontra na yung ng litra. Hindi na magutan o mabasa. Ang mas wala, mas mabasa. Mr. Moderator, manitubag. Nibasa na ba yung kanina? Wala dyan ni Maminaw. Si San Juan, mingon. And beside the Jews, John chapter 10 verse 16, paraphrase version sa mga protestante. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Biblia niya ha? Then I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic church. Under me, their only universal head and shepherd. Kisa nagsuwat ani? Si San Juan. O protestante man nga version. Paraphrase of the New Testament, Richard Baxter. So nabasa na. Giuyon-uyonan na juga nako. Kay na naman tayo masa, sunod pangutana. Sige, sunod pangutana. Nasa kay Parensa na, magiging yung naagay mo ang ipirmahan, Iglesia Katolika Apostolika Romana, tinatod ni Kristo. Lain ang referensya? Naaba kuno sa referensya ng Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Wa man jud ni maminaw ka ganina. Ling Okay. Bo na nga gibasa na nako pero daghan referensya mga pinangga. Pero nangutan na siya, baliko ni nako tanan be. Glorier Universal Encyclopedia Volume 5. Okay, how question ilahin ko answer. Nangano ko o referensya na kanang mga
words niya, ipirmahan niya ng mabasa, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung nakipangayon nga, referensya. Okay, please, Father Darwin. Tubaga ang iyang pangutana nga gipangayo. Asa kono sa referensya mabasa nga ang Catholic Church tinukod ni Kristo. Okay. So, 1 minute answer. Pastor Laogan, paminaw sa kadaliha, 1 minute. Okay, proceed. Din ta kahuman na ni oy. Wala nga gibasa na jud nako tanan. Kining Catholic Church, ang official name ni One Holy Catholic Apostolic Church. When ang Catholic Church, Greek Catholicos, universal, general, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Magpaabot ko diha nga naka-encyclopedia nga Catholic Church not founded by Jesus Christ. Aron sa ingon ni ini mapamatud-an nimo mabungkag ang kamatuoran niya akong dala. Pero kana lang imong pangutana dili na hoy. Counter objection. Moderator's time. So, ang hangyo ni Pastor Laogan, Father, nga basahon nimo sa imong referensya nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. So, tagai siya og ebidensya diha kay maminaw siya sa imong tubag. So, mao na iyang gipangayo. Counter objection, Mr. Moderator. Ganina ra jud ko sig basa-basa. No? Ganina ra ko sig basa-basa. Nya, ang iyang katungdanan ato ra gudas negative comment niya naman sa time. So padayon ko sa pagtubag. Kay gamay naman tong oras. Time out na? Time out na? Sa 15 minutos. Okay. So palakpakan nato na humana ang unang cross-examination 15 minutes. Asa? Naklaro ang inyong kuhan. Okay. So humana ang tubag, Father Darwin, mo proceed si Pastor Laogan sa iyang next question. So Father Darwin, paminaw. Padre, paminaw sa pangutanan ni Pastor Laogan. Okay, so proceed. Okay. Mabasa sa referensya o Biblia sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Basahin ba? Ayaw lang. Okay, so baliko nako ang pangutana ni Pastor Laogan, basahadre nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa imong ebidensya. Okay. So, tubag na tano. So, kung di ka kadawat sa tubag, ano na si mong negative side? Pamatud-in na lang, kaya naglangay-langay radyog ka. Naghan pa kong lakaw. No? Muna nga, kining Roman Catholic Church, or Catholic Church, matud pa ni sa mga, sa Pasugo Magazine, the Church of Christ is synonymous to the Catholic Church. So, kanang Church of Christ, Catholic Church, Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, why lain? One Holy Catholic Apostolic Church. Sunod pangutana. Okay. Sige lang. Salamat Panginoon. Okay? Panginoon. Dami ko na English. English na ito ha. Sige. Kanang pagsugod ni Kristo pagtukod sa luganan. Laminaw. Okay. Pagsugod ni Kristo pagtukod sa luganan. Katong mga tawhana sa 20, 12 katolik sa 20. Kato sila mga Hudiyo. Kung gamitan na ito, mga Hudiyo ito, kung gamitan mo na ito, tugutan na ito, bisang dili ko yun. Tugutan na ito ng Catholic Church siya. Tugutan na saan? Ang premise na. Ang premise. Pero kay mga Hudiyo ito, okay na po ka, natawag na ito sila o Jewish Catholic Church. Ang pangutana, okay ra ba siya nga wa jud ni mag-prove nga di jud tinuod ato si Mahano? Okay ra sa ko kay wa jud siya mo disprove ay mga pangutana. So ang pangutana nimo, okay ra ba mga tawag sila Jewish Catholic Church? Atong mga panahon na. Niadtong panahon na ang term Catholic nagsugod lang sa 110 ni San Ignacio. Gitawag sila Kristohanon bro. Sa buhat 11 26. Ang unang sumusunod ni Kristo gitawag og Kristohanong pundok.
Ug matud pa sa Young Student Learning Library, ang tanang Kristohanon nga pundok usa lang. Silang tanan membro sa Catholic Church. Lately na gitawag sila og Catholic Church. Og didto sa Antioch mismo gitawag sila Catholic Church. Pinaagi ni Saint Ignatius of Antioch. Gusto ko nito. Okay, ang akong pangutana na kaya pa may Roman na ito na convert, waka pababot si Pablo sa Roma, so oyang ka ba? Hello? Moderator's time, nag-object ka? Nag-object ka sa ibang first statement? Ang first statement, akong balik yun, ito ba na ako sa iyo gipahibalo no nga once nga mag-objecta, dili ta mo dit og pangutana. Kay nag-object man ka, hatagi ang time ang moderator nga i-cluster ang imong objection. So sa ako nadonggan nag-object ka, so no need nga mo ito ko sa pangutana. Ato sa tanaw na imong objection. Pero sir, wala ko mag-object. Nagsumpay ko ito pangutana ganina. Follow-up question, sir. Okay, so proceed. Okay. Yang ini kok ini. Pero kung man lagi Roma sa tuwa ng mundo, kapag si Pablo apa mga Jewish talaga siya o Catholic magaling na siya, okay, bukan mga Jewish Catholic na siya. Kapagsuko. Ang tubag ang akong uyuhanan gitawag sila Kristohanon. Og lately gitawag sila Catholic Church. Pinaagi ni San Ignacio of Antioch, tinun-an ni San Juan Evangelista nga suod sa dughan sa Ginoo. Mao na akong uyunan. No, mao na akong uyunan. Okay na. Salamat kayo sa sumad. Ito mga pangutana. Kaya ang limo-limo, lately Catholic, pero sa sinuganan Kristohanon, mao gidaan Ginoo. Ang ngalan nila, tawag nila, Kristohanon din sila sa sinagdanan. Christian. Na lately nila, bakit pa gitawag ko? Objection, Mr. Moderator, pangutana. What is your objection? Mao ba na inubot ko sa buot? Mao ba na ibot pasabot? Niya din ni Young Student, di yun ni opinion ako ha. Young Student Learning Encyclopedia, page 2684. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. And for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Okay. Last one question, usa ka tubag, usa ka pangutana. Dapat sila Jewish Christian. Manay pangutana. Magtawag ba sila nga Jewish Christian? Tinuod. Okay. Muna nga hangtod na finalize nga kining mga Kristiyano ha, member sa Catholic Church, dili sa Pentecostal. Okay. Okay na ko? Tayo na? Salamat na naman ko. Ano ba? Dapat din. One last question. Christian mo dahil sila, di ay Iglesia Katolika sa Dika naman. Tubag, ang iyang gisulti, iyarang opinion. Walay ebidensya nga gikuptan. Pero kita, doon na. Ay sa po, Mr. Moderator. Objection time. Doon ako'y 1 minute sa pagtubag. Rules of Dialogue number 6, no interruption. So during sa pagtubag, dili mo interrupt ang nangutana, maminaw sa tubag. So Father Darwin, proceed sa imong last answer. Ang akong presentation mga kaigsunan gibase sa referensya. Ang iya way referensya kundi matawag nagdiferensya. Matud pa din the Roman Catholic Church for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. All Christians were members for the first 1,000 years of the Catholic Church. So doon na tayo ebidensya. Oh, nailagan ng libro diya, wag ka magamit. Gamitan na.
Okay, time's up. O nahuman na ang Sa ito na ito para? last. Gi-wave na sa pikas. Kanang 3 seconds bro, di na pwede pangutana. Makapangutana pa kag 3 seconds. So that is wala. No, Okay, nahuman na gyud ang 15 minutes cross-examination. Atong hatagan og masibang palakpak ang atong mga debaters. So ipaila-ila sa akong co-moderator ang atong sunod nga speaker. Co-moderator, proceed. Okay. So palapakan po natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. So natapos na po ang constructive speech for affirmative stand. Pupunta na po tayo ngayon sa 15 minutes destructive speech for negative stand. So ang United Pentecostal Church, Pastor Rolly po ay magsasalita po ng 15 minutes at tayo po lahat ay makikinig. Amen? Palapakan po natin ang Panginoon. Praise the Lord. Daghang salamat sa Ginoo. Ato palakpakan pang Dios. Palakpak sa tagay sa Ginoo. Ako salamat. Kasabihan ng ibang, huwag na lang mga malakpak kung makadungog o pipilit siya. Okay. 15 minutes destructive speech. Dili Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo. Sa Mateo 16:18 atong mabasa rin nga pagatukuron pa o wa pa diha magtug-an nga ang Iglesia Katolika nakingon ang Ginoo nga tukuron natukod na wa natukod diha napita dili ni prueba nga bersikulo nga ang Iglesia Katolika natukod ni Kristo. Mao na ang magsigig at palangkon nga tinukod ta nga wa tay nakita wa tay Iglesia wa tay nabasa way nangangkon nga Kristo o apostoles way angkon mao na nga mahimo ratang nangilan sa tao. Pagtukod sa Iglesia nagsugod kini og ako ni Elisa, tasayo. Okay, time's out. Ulit ang topic. Ulit ko ba? Saan na namubog-mubog naman ko. Yung kami sa tinigay mo na naman eh. Oo, bagay ka ako. Isang tayo ba kalit ha? May patungkuan. Yeah. Undot po din na malakpak, okay? Proceed. Pagtukod, pagsugod sa Iglesia, atong makita sa buhat. Akong gamiton diri ang Biblia nga naay imprimatur ni Kardinal Vidal. Ano yun? Pero no, lipod-lipod. Sa buhat, 1:14. Ako rin pakita ha. Mayong balita Biblia na dito na kanon. Buhat 1:14. Ulit mo basa tayo. Tabalin mo ito. Buhat 1:14. Ang iyon dire 120 ka mga tao ang nagsugod pagtigom sa Apirom. O niya, pag-abot sa buhat 2:7, gitawag sila ang mga Galilean sa Galileanhon. O anay adlawan, nagdugangan sila og 3,000 kabo. 3,000 kasi 20. 3,000 si 20. O, mao na mathematics. Daghan na kini tahon na. Kung sa naging ka pundok. O, relihiyo na dyan na. Pundok na. Mga Galileanhon. O niya, daghan na kayong tao. Buwat 5, 12 o 14. Sisundin ninyo. Araw na rin mo maglipat. Ibasin o wak pa rin ninyo mabasa.
Kung nabasa manggali, nabutaan. Kung nakahibaw manggali ini, gituyo lang yun, aron may mahibaw ang mga tao. Buhat 5:12 o 14, matod pa din kay Magaliliano sila. Mga Hudiyo sila. 17. Apan misabot kadaghan ang mga tao nga nanguo sa Ginoo o gidugang silang pundok, mga babae mga lalaki, ning daghan silang samot. Pero kung naabot na siguro rin, pila na kang libo. Ano buhat size 1. Wa madugay samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagbingkil ang mga lumad ng mga Hudiyo o mga Hudiyo ng Grego, o pinulungan ang mga Hudiyo ng lumad. Di mga Romano! Di Katoliko Romano ang gitukod, ang naasinuganan. Walay Katoliko mabasa, mga Hudiyo. Kristiyanhon o mga lumad na Hudiyo, maoy atong mabasa diha sa buhat size 1. Pag-abot sa buhat 11:26, dito sila gitawag og mga Kristohanon. Ang pangutana, mga Hudiyo ba ng mga Kristohanon na o mga Romano? Sa versikulo 19 ato nga basahon. Dari ba? Naka-report. Versikulo 19. O ang magtotoo nagkatibulaa gikan sa paglutos o nagabot sa Prinsia, Siprit at Tukya, apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Huwag kamapin ang mga Romano na sanggawin. Niabot ang pinaibo na ang mga magtotoo. Huwag may naulit. Mga ito mo, dito sinusalay ang Romano ang sunod. Itong ano yung tinuod ba? Itong ano yung tinuod? Pero, naay nakabig nga dili gihapon Hudiyo na. Hindi kailap naman. Naay mga Hudiyo. Inis Cornelio, gitawag o Italianhon. Italianhon, pero wala makasiguro nga nagpuyo sa Roma. Basit taga Milan, taga Bilis. Ang Roma, lugar na sa Italia. Maunang, dili na to, isipon nga Romano si Cornelio. Sa talawa, tinamanagpag sila. Mauna, ngayon panahon na, daghan na kayo ang mga Kristohanon, mga magtotoo, nagsulat si Pablo ngadto sa Roma. Tuig 58, panahon ni siya ikatulong ministeryo journey sa missionary. Samtang dito siya, iyang isulatan ang mga taga-Roma. Ang pangutana, mga Romano ba ang isulatan? Atong basahon. Basahon na to ang Roma 1, versikulo 6. Objection, Mr. Moderator. May what is your objection? Wa ko magpamatuod nga Hudiyo ba o Romano. Akong gipamatuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo mao ning Roman Catholic Church. Ang iya karon kay iya manggi-compare Hudiyo bag Romano. Di man na mo'y tima. So pamatud diha, Mr. Moderator, ako objection. Focus nga dili tinukod sa ang Iglesia Katolika ni Kristo. Okay, Mr. Moderator, dapat objection. Wala talang, mabasa lang na ron. Wala talang. Ang akong gipuntarya ron, katong giingon nung sa Jerusalem nagsugod, ang Iglesia Katolika Romano! Okay. Moderator's time. So, ang objection ni Father Darwin gibase sa Rules of Debate number 4.
Focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in the whole proceedings. So moderators, debaters, let us bear in mind nga mo follow ta sa atong rules of dialogue. Focus only to the main subject. And our subject today is about the true church, kung ang Katoliko tinukod ba ni Kristo og dili. Kay sayang kaayo ang imong 15 minutos sa gihatag nga allotment nga di nimo mabungkag ang gipresent ni Father Darwin. Bungkaga, destructive speech, bungkaga ang gipresentar ni Father. Kay kung dili ni mabungkag, Objection, Mr. Moderator. Huwag po tayo makikipagsali sa objection. okay. Huwag po tayo makikipagsali sa debate, okay? Mag-moderate lang po tayo, okay? Huwag niyo po okay? Ang moderator's time. Ang moderator nag-cite og rules of debate. So ayaw kayo nga bias ko. According to our rules of debate, nagipirmahan ninyong duha, kamo may nagpirma ini. Nga matod sa inyong rules, debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Okay. So niata sa 15 minutes destructive speech. So ang akong advice as moderator, mo align kita sa rules of dialogue. Kay kung dili kita mo sunod niini, walay padulngan ang atong debate. Mr. Moderator, ang objection, paminaw sa please. Paminaw sa. Dili ko kadawat nga out of topic ang akong gihimong kong distracted. Mabitaw na distract niya. Okay, akong gipamangkot gandir nga Jewish to mga Hobyo to karon magguba ang iya pamatuod nga Romano to. Sa topic. Okay. Let's get Pastor Ronnie to continue his destructive speech as a moderator. Okay? Okay. Patuloy po. So proceed. Salamat. Epektibo ang akong destructive speech basta mga distract mo. Nagsuwag si Pablo sa Roma. Ono, size. Ang pangutanan, mga Romano ba yung isuwatan? Kaya matod pa din sa Roma, uno. Size, sige. Okay. Gisulatan mo kamong tanan ng taga-Roma, nagigigugma, o gitawag sa Diyos. Aron, mahulog iyang katawhan. Okay. Gisulatan, ang taga-Roma nga, gitawag sa Diyos. Mga Kristiyano sa Roma, gitawag. Kung basahan niyo ang sulat ni Pablo sa unahan, kamong mga Hudyo. Kung kamo ni mga Hudyo mo, atong basahon, pag-abot ni Pablo sa Roma. Unya taon. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos pinagiging Kristos, Iso Kristo, alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Pagsulat ni Pablo, 58:8, sa tibok kalibutan nasangyaw ang inyong pagtuo. Dili si Magdilan ang nagsagyaw. Huwag pa matao si Magdilan. Huwag pa matuli si Magdilan. Tibok kalibutan, nasangyaw na ang pagtuo sa Roma. Dili Katoliko ang atong pasangilan. Mas Magdilan ang nagdala din sa kay Kristo. Dili si Magdilan. Kay pagsulat ni Pablo, nasangyaw na tibok kalibutan ang ilang pagtuo. Pagmata mo. Pagmata. Pag-abot si Pablo sa Roma. Ibig sabihin kayo sila. Buhat na designs. This is size. Sa kila na pagkakamali kung mata
rin na kayo klaro. Buhat exercise, 26 exercise. Apan, buhat exercise. Excited naman kayo, no? Okay. Exercise. 20 sitting exercise live. Okay. Abot exercise. O sa pag-abot, nano sa Roma, si Pablo, dito gutan sa pagpuyo, magpinagalingon, o ba't sundalo, nagbantay kaniya. O tapos sa tulong na adlaw, iyan gipatigong ang mga kadagkuan sa mga Hodyo dito. O natigong na nila sila sa mga ganina, mga igsoon. Ang mga igsoon ni Pablo yan gisulatan mga Hodyo. Kung kamuto, mga Hodyo na ito. Praise the Lord. Nauna. Sige, panangkon pa. Mga Hudyo Kristiyano, dili mga Romano Katoliko, dili Apostoliko. Last 3 minutes. Nauna. Sige na lang? 3 minutes. So, mauna ang akong pamatuon na sa sinugdanan ang Iglesia gitungkod ni Kristo, di Iglesia Katolika Apostolika Romana, di sa niabot si Pablo sa Roma, ang iyang kaibalag o ngayang gisulatan dito, mga Kristohanon ng mga Hudyo. Bungkag na! Gitawag man ni sa Biblia o Iglesia sa Diyos, ang Iglesia, gitawag o Iglesia sa mga Nazareno, gitawag ang Iglesia ni Kristo, gitawag ang Iglesia sa mga lugar sa kasa, pero wag yung tawag sa Biblia na Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kaya ang maong mga klaseng pagtuo, gikan sa paganong Romanhon. Maame, kung ang nagdumala kanyanto sa Iglesia, dipili nila maigsoon sa mga apostoles, buhat 14:23, gibutangan og mga ansyano, mga elder, o dili mga pare ang gibutang mabasa sa buhat 14:23. Mauna ang kamatuoran. Wala ta uha-uha sa matuoran, wala ka ni ano kay giuha ka sa matuoran. Kay sige na taginom sa matuoran. Kanang di pang uhaw, wa inom-inom. Wa ko nagpahayag dire, wa ko sikit. Kanang mahilig magpahayag kanang laas sa ngiti. Mauna ang tema nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Ginoo ni Kristo. 1 minute. Maigsoon, di mabasa sa Biblia, way mabasa kay wa patukura. Atong panahonan, wa patukod sa panahon sa pagsugod. So na ko mga ebidensya dire, mga libro ko, hindi akong pangtanon. Nailibro dire ni Imam Najib Rasul. Di gibaya si ini anong libro Muslim eh. Ang ingon dire nga ang mao nga credo ini panahon na nakatulang sa mga Kristiyano, hinihimo lamang sa mga punuan sa kanhi ng mga pagano ng mga Romanhon nga mao karon ang Iglesia Romano Katolika. Apa? Naghan sa libro po sa mga pamatuon. Time's up.
This time, magtatanong po ang side ni Sir Darwin, kay Pastor Ronnie, at sasagutin po natin 1 minute. 1 minute question and 1 minute answer. Okay. Kena? Pastor, unang pangutana. Sa Glorious Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Pangutana, nadungog din mo wala? Mr. Moderator, categorical objection. Mr. Objection, period. Categorical question should be answered categorically. Yes or no? During sa cross-examination, dili pwedeng mangutana ang i-cross. Time ni Father Darwin nga mangutana. So dili pwedeng mangutana ka Pastor Laugan. So categorical questions should be answered first by either yes or no. So proceed, Father. Malikon pangutana. Okay. That is counter objection. Okay. Sabi po dito sa rules of debate number 3, direct question, then premises are allowed. Okay. Okay, then So ang nahitabo, ayaw siya pangutana. Kaya ikaw may gipangutan, under close man ka. So ang rights nga mangutana si Father Darwin, tubaga lang ang iyang pangutana categorically. Okay, so Father, proceed. Balikon ang pangutana. Glorious Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Pangutana, nadungog din mo wala? Ako nang nadungog. Pero wag ako natuhe. Kaya ino naman diferensya, wag mo nakita ano. Na? Sunod. Nanayo ko o diferensya na di nga mabasa ang Iglesia Katolika sa Romana. O di kung dangutana ko ang diferensya ha, ino naman ko wag sa topic ay ang topic Iglesia Katolika. Mao na kanang mga diferensya ha. Ako nang nadungog pero wag ako na pumita kay out of topic. Sunod, pangutana. Sunod pangutana, imong ikutlo ang buhat 1:14 nga dunay 120 persons were gathered there. There is a new book of knowledge, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. Dili ba tukma ang history sa imong gikutlo nga buhat 1:14 nga dunay 120 persons were gathered there? Yes or no? Ang tukma diha, yes ano? Yes ang Jerusalem, pero no ang mga tao. Okay. No, na dili mga Romano, Katoliko, dili Katolik, mga Jewish, yes, tukma. Sunod pangutana. Sa Encyclopedia International, Volume 15, page 520, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Pangutana, nadungog din mo wala? Ako diya pamalig ko na itong tubag. Ang akong nadunggan ng mga referensya ka na, apena. Yes. O niya. Dili na ko dawaton nga kamatuoran tungod kay dili man haom sa tima kanang mga referensyahan. Mga di ko madawat di ko mudawat ang mga referensyahan kaya hindi mo nang gipresent ka dili haom sa tima. Naikisa na talaga. Katolik Church mo na. Niya atong ipirmahan. Iglesia Katolika, Apostolika Romana man. Magpapirmahan dito ang Roman Catholic Church sa pagkatutan. Alam niya? Di ba siyempre? Sunod, pangutana. Sunod, pangutana.
Nasayod ba ka nga ang official name sa Roman Catholic is One Holy Catholic Apostolic Church? Yes or no? Nasayod ka? Wala. Kahit pagkasayod ako, Objection, Mr. Moderator. what's your objection? Categorical question should be answered categorically. Rules of dialogue number 5, categorical question must first be answered by either yes or no. So, objection granted. Counter objection. Pag manutana ta, iklaro ang premise kung asa na mula ko mag-ingon o nasayod ka, niawagay ka mag-ingon nga kung saan siya o niya piliin, nagsugod, magpisa na ingon. We will go to the rule number 3 of the debate. Direct questions, premises are allowed. Okay. So, proceed sa imong question. Pangutana, simpleng pangutana. Kay imo mang gibuwag ang Roman Catholic Church, One Holy Catholic Apostolic Church. Ang pangutana, nasayod ba ka nga ang Roman Catholic Church, ang iyang official name is One Holy Catholic Apostolic Church? Nasayod ba ka? Yes or no? Kapag ko na ubuhat ba na? Ang akong pagkasayod, yes, karon na. Kung tinood ka, yes. Pero, sa pagsugod sa tagtukod sa iglesia, kada na official name di si Kristo ang nag-iyon. Now, ino na ginamagawa kasayod kung hindi mo kung supiyaron. Pero, karon na magikan dito sa Apostoles o sa Ginoo. Ino na. Bosa, hatagi ko o kanang matadawat ko kanang gikan sa Apostoles nga Ginoo mismo yun. Mga Apostoles mga saksi nga naunay official name sa iglesia. Dito ko ni Kristo. Sunod pangutana kay imo man jong gipamugos nga di si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang pangutana, makahatag ka kung di si Kristo kinsang tawhana? Okay, what is your objection? Presumption. Okay, presumption. Nag-presumption siya na Iglesia Katolika ang akong gisupat na na ay Apostolika Romana. Iglesia Katolika na Church, Catholic Church, dili na ko'y atong punto. Ang atong punto. Okay. Apostolika Romana, mauna, dili pwede, Counter objection granted. Father Darwin, revise your question. Ang pangutana mo ni kay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan di na bitaw i-distinguish nato. Mao na siya, synonymous ra na. Ang pangutana, ang Roman Catholic Church, One Holy Catholic Apostolic Church, kay di man ka tinukod ni Kristo. Pangutana, kinsang tawhana nagtukod? Nagtungog ba yun? Kinsa ang nagtukod? Wala nagtungog na tao sa iglesia. Ang iyang ipakita, Roman Catholic Church. First time, crowd. Ayaw kaayo mo pamalakpak nga di magkadungog. Ni ata dinhi nga maminaw ta sa ilang duha ni Pastor Laugan og ni Reverend Father. So hangyo lang, ayaw lang palabihi ang inyong emosyon. Ang atong unang pag-anhi nga madungog nato ang ilang bineloay sa katarungan. Okay ba mo? Okay. So atong hatagag masipang palakpak ang atong duha ka debaters. Okay, what's your objection? Ang atong gisupat,
ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nangiyang pangutana, Roman Catholic Church. Okay. Di na ginagawa na pulutan, di-Iglesia mo, kaya Katolik yung mahal, hindi naman kasila. Okay. So, objection granted. So, Father Darwin, revise your question. Nitubag na siya kaganina nga way tao nagtukod. Ang pangutana, katong gibasa nako di ay founded by Jesus Christ. Kung tinuod tong nadungog nimo sa tubag nimo kaganina, asa may among tuhuan? Ang imong unang nadungog o karong unang ikaduha nimong tubag nga dili tinukod og tao? Kay dili man tinukod og tao, dili ba imong gi-affirm nga tinukod yun ni Kristo kay di man tao si Kristo lang? Ayaw lang ipagkalitasyon. Kaya ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, di makita sa Biblia, mo nang dili tinukod ni Kristo. Mao na ang inungdan, nung mugamit ang English, na Roman Catholic Church, samot na, madili ko mudawat nga kada siya tinukod ni Kristo. Kung pakitaan ko ni mga ito nagtukod, ay ko ipalita. Sunod pangutana. Kay dili man ka makatug-an sa founder sa Iglesia Katolika, but pasabot nagsupak-supak ka diri nga wa kay dala nga dokumento. Okay. May ebidensya sa libro sa usa ka katulog Jesuit. Usa ka pare. History of the Jesuits. Usa ni ito ka pare nagtukan. Nadulay mga early fathers observe most of ancient Babylonian system. Paved the way for Roman Catholic machine that was to come into existence. Maunay ang mga early fathers na may mga tao na. Ang maunay na paved the way, naghatag ang dalianan nga masayon ang pagkamugna pagtungha sa Roman Catholic. Objection, Mr. Manager, pwede mo basa ko sa iyang document? Okay, please read the text, the reference. The early fathers observed most of the ancient Babylonian system plus Jewish theology and Greek philosophy. They are perverted most of the teachings of Christ and his apostles. They paved the way for the Roman Catholic machine that was to come into existence. Piously, they attached, perverted, added to, and to took away from the Bible. The religious antichrist spirit working through them is seen against when Ignatius de Loyola created concept bro kay ikat sa ang time kay nag-check pa ko sa document. The universal church is fulfillment of the prophecies of Revelation. Abang utana, nag-check pa ko. Gikat atong time. Gikat. Okay, according to our rules, there's no rules to check the references. So, ang question na to, ang pangutana, basi ko diri. Pangutana, kay imo. Pangutana na ko. Okay. Pamatuod na nagtubag sa iyong pangutana na sa mga tao. So, pangutana, nako, buglain, niya ka na akong libro. Sunod pangutana. Base niyang dokumento. Nagtubag na ko. Pangutana. Wa tay mabasa nga ang founder sa Iglesia Katolika, specific ka tao. Ang akong pangutana, founder, dili pave the way. Synonymous din ang pave the way. Sa founder. Tubag. Salamat po, ma'am. Kaya pave the way. Ang pangutanan ako,
ang mga mga religious organization ng simbahan, ang kinatibuk-an nga simbahan. Ang akong pangutana, ni anang imong dokumento sundan ta ka, naa ba kay nabasa nga founder of the Roman Catholic Church usa ka tao? Yes or no? Founder ha, term founder. Yes or no? Wa tayo nabasa. Kaya sa Biblia, wa man na natungod. May nabasa sa Biblia, wa man na natungod sa Biblia. O dito po sa diferensya, wa po na ito makiti. Ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kinsa natungod. Ang imong gibasa, Catholic Church, Catholic Church, Catholic Church. Ang among ipakita, ang tema, Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pamatod sa kinsa natungod. Sunod pangutana. Sa imong pagkutlo atong maong Jesuit, The Secret of Jesuit, History of the Jesuits, nga libro, imong gipatuo nga ang founder ang early fathers. Og imong giangkon nga wa kay mabasa nga term founder. Pangutana. Pangutana. Objection. Ayaw pag-ingon nga imong giangkon nga founder. Wa man ko. Waday. Salamat. Okay. Assumption. There's no assumption. Sa moral arguments, dapat wala assumption para sila. Niangkon ka kaganina. Wala. Aw nganon ikutlo man ka atong maong dokumento ha. Ako objection dito. Okay, what's the objection? Magtubag-tubag yun o i-rumit ninyo? Let's rule it according to the rules of debate. Number 11, no ad hominem, no personal attack, no attack only on fallacious arguments. Ang pangutana, mga atake, personal. Ako pangutana, katong yan document. Nangutana ko, kinaunhan, kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang iyang gi-quote, katong iyang document. Nya karon ingon ang pugka nga wa ka mag-ingon nga founder ang early fathers. Ang pangutana, ngano ni kutlo man kaadto nga ako pangutana kinsa may founder? Nitubag day ka nga wa ka kasabot sa imong pangutana. Itubag. Gingamit ko paved the way kay wala man din ang word nga founder. Ang ako rin gitubag nimo kinira gisulti sa mga paring Jesuita nga ang mga early fathers mao ni ang naghatag og sayon nga paagi aron nga magtungha ang Roman Catholic machine. Mga Katolik. Oh, nito Tungha. Namang goy, nitungha lawa gipa way founder. Pareha ng uhong kay founder na. Sunod, pangutana. Roman Catholic Church, the Religion's Book, page 334. Roman Catholic Church is the original and still the largest Christian church. Pangutana, sakto ni sayo. Bawla. Ang imong dokumento, wa ko'y nabot sa ikatpima. Imo na dokumento, ano na bang tanong? Wa ko'y ba ang susunod? Sunod, pangutana. Naibaw ba ka nga akong ibasa standard reference dili magazine? Yes or no? Isa pa dito, objection. Okay, what's your objection? Isabasa sa rules niya na standard reference na ganito. According sa atong proposition number 1, pamatud-an nga Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia ug referensya. So kini nga debate ibutang nato sa atong hunahuna nga Bible and reference ang ebidensya. So mao nang gialaw nato nga mogamit kamog mga referensya. So inyo nang gipirmahan. So as moderator, ato ning girespeto kining inyong gipirmahan nga Bible and reference.
So, proceed sa imong pangutana, Padre Darwin. Sunod. Ang point na ko, na kining referensya, wala na nagbutang og rules na kana ra referensya nito. Wala ang butang rules. Ako ang point din na kung muna mo kay di pangutana, alis ako pangutana. Ano pangutana mo marami mo? Diyan pa daghan kayo. Mga Mosulti ang moderator. Hinumduman nato nga sa rule number 1, gihatagan nato ang affirmative o constructive speech nga ipabarog niya ang proposisyon. Si Pastor Laogan gihatagan sa nato og 15 minutes nga destructive speech. So ang rule sa affirmative motukod, ang rule sa negative bungkagon ang gitukod. So mao na nga si Father Darwin gipresent niya ang iyang gitukod. So kamo na diha ang maglantoge sumala sa proposisyon nga inyong gipirmahan as long nga wala mo mugawas sa Bible and references, wala mo maghatag og opinion, doon na mo'y ligong basihanan. So mao na ang masulti sa moderator, Bible and references. Ako sa bro, Brad, Pastor Uli. Dito na, ang iyo lang ko gamay ba? Ay nasig object kay dugay kita mahuman. Anang kuan lang god tubagan na lang akong pangutana, yes or no. Kay na may Bible og reference. Okay, what's your objection? Ang imo nagpabarog ko nag-speech o destructive. Kung usa may naa sa akong gamit, trabaho ni mo pangutanon. Paghuwat, kayo pa maman na time. Mao na nga, dili sa ako ang mga gipangbasa ng bersikulo sa Biblia o napay mga referensya na gisunod. Mao na rin mo ang atakihon. Okay, so under rules number 4, masalanan yung rule number 4, questions are based only to the subject matter, focus only to the main topic. Okay, so focus lang sa main topic. Dunay something nga problema. Dunay something nga problema sa atong nahitabo. Balikon ko, ang rule sa affirmative, mag-construct siyang ebidensya. As negative, ang iyang ebidensya, gubuo niya. So, Father Darwin, affirmative, not negative. So, ikaw man ang negative, bungkaga ang ipamatuod ni Father Darwin. Dili, kasi Father Darwin, mabungkag sa imong proposition. Dili man ikaw ang affirmative, negative man ka, imo na katungdanan. So, mao ni ang masulti sa moderator as guidelines nga dunay nahitabo nga problema din sa atong diskusyon. As long nga dili ta makasabot sa atong role, ang role niya to construct, ang role mo to distract. Okay. So affirmative o negative. So mao na i-hope nga kini nga explanation makahatag sa maayo nga dagan ining atong debate. Okay, Sir Moderator. So, nahuman na kanina si Sir Darwin. Di ba? So, tapos na nag-cross-section si Pastor Rolly. Kano, nagpapalag na si Pastor Rolly. Dili. Mo-object ko ana, co-moderator. Proposition number 1, wa pata sa proposition number 2. Dito niya sa proposition number 2, siya ang affirmative. Katungdanan ni Padre Darwin, gubuon niya, kay ikaw may affirmative. Karon ni apata sa proposition number 1, which is si Father Darwin ang afirmatibo. So ang imong role as negative, ang iyang ebidensya. Una nata dito sa proposition number 2, kay ikaw ang affirmative. Si Father Darwin, dito ang dunay role nga muguba sa imong affirmative stand. Okay. Ang point of order nita, nga sa mga dokumento niya, mahilig na kodaan, mahilig na kodaan, usak ko niya pang na. Ang trabaho niya, na iyang question, itipilit niya ang akuan disruptive speech o ang gigamit na ko. Mga mo rin time, dapat kay itipilisyon mo rin na trabaho niyo
ako may nautan-on, so dili ka nautana sa ako, bahin sa ako, gitang yaw-yaw. Counter objection, Mr. Moderator. Ang counter objection, Mr. Moderator. Sa wapang moderator mo tubag. Wapa mo. Counter objection, Mr. Moderator. Pabada ka, bro? Oo, pagi. Kasi ayos natin. Watch natin. Sige. Dapat, kaya mo yung kakutan mo, Karena ako ang mga paghihinay, ang mga dokumento ipapresip, mga bersikulo, Biblia, ayaw mo pa anak Jesus, siguro pa mo mo. Okay. So, atong paminawon ang counter objection. Counter objection, ang atong ikasabutan o imong ipirmahan, Biblia o referensya. Mao nang nangutana ko, aron mapalig-on pa jud samot ang akong affirmative speech about any mga reference. Kay sige daghan sa Biblia wa po'y referensya. Subod ang ako tubagal ako pangutana kay wa man ko mogawas og lain. Referensya nagsabot man ta nga Bible og reference. O kini ako ning gidiscuss during affirmative speech nako. Og imong katungdanan ang pagnigar ini. Mao nay kuan. So magpadayon ta sa ato nga question and answer. Ingano man ako man ning gisulti kaganina. Nag-verify lang ko kung unsa kalig-on ang mga referensya nga akong gipangutana din. Okay. So, moderator's time, no? Dili nimo pastor mapugo si father unsa ipangutana. Kay siya affirmative man, nagpabarog man siya. So ayaw siya unsa iyang ipangutana. Ayaw ipangutana ang imong negative kay affirmative man siya. Sa debate, dili pwede nga ang affirmative mahimong negative in nature. Kay affirmative tas negative iyang bungkagon, nagpabarog siya. So ang inyong role karon para masabta sa tanan, affirmative, nagtukod o nag-construct og ebidensya, ang imong role, ang iyang gipamatuod. Kung ato nang i-follow, nindot ang dagan sa para madali ta. Okay. Ganito. So tapos na yung isang kanina, nagsasalita Hindi man pasalamat sa hindi mo kapugos kung sa'yo gawin ka mag-question bisan iyahan dokumento na nagyang ipangutana. Hindi ko magpugos sa mga kutuban kung mas lima ang imo pangutana. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana, pinangga nga igsuon, nag-verify lang ta sa mga referensya nato kay dili lang idea. So Merriam-Webster Elementary Dictionary, page 79. Roman Catholic Church, a member of a Christian church, tracing its history back to the apostles. Pangutana, sakto ni sayo. Kapila man ako balik-balik ng tao. Mr. Moderator, objection? Hindi pa makapugos. Ang iyong pangutana, ang iyong pangutanon. Sakto rin sayo. Para ganun sa'yo. Para sa ako. Sunod pangutana. Kay kining mga referensya nga akong gigamit standard reference man eh. Dili ordinaryo. Napag-uwamit, di ba? Ani hunong naman ka? Kaya natin 1 minute nato ba? Sige. 1 minute nato. Hindi ko mapugos di sa pagkatuloy kategorika. That's the next time. Kung out of topic, hindi ko mapugos sa hindi ko matubag. Mr. Moderator, objection. Ang mo declare og out of topic dili siya. Ang moderator. Ganina ako objection na out of topic kasi moderator. Okay. Ang rule sa mag-object, mosait lang siya asa sa rules of debate nga gibayulit. I-presentar niya sa moderator. O ang moderator na ang mohatag og ruling. So, para dili ta magdugay kay napatay ikaduhang proposisyon. Dili ikaw mo object. Sa atong rules dili pwede nga mosulti ang researcher. Ang moderator kung naay objection gikan mismo sa debater. Address dili sa moderator. Dili pwede mo object ang naa sa researchers. So sa ako nang giingon, ang pwede lang mosulti ang duha ka debaters, ang duha ka moderators. Mao lang ni ang gialaw nga mosulti during sa entire proceedings. Ang ato ang rules sa moderator na violate ang wag magpabili sa
topic. Mga nalagay. Yes, so we must base on topic. As per our course of the True church bitaw ni akong topic. So, As moderator sa akong pag-analyze, wala pag yo'y milihis sa topic. Kay wa man ta maghisgot og impierno, wa man ta maghisgot og purgatorio. Ang true church man ang atong hisgotan. og niuyon na pod, objection Mr. Moderator, niuyon na pod siya nga ang Roman Catholic Church, ang official name, One Holy Catholic Apostolic Church. Mao na nga usara na sila. Mao na nga dili gawa sa tima kay wa man ko maghisgot og kaluwasan dire. Wa man ko maghisgot og kining purgatorio. Mr. Moderator, bisan pa ako gunahunga ng ibanagara ng usara. Ang ato ko guligi, kirlahan, o kaya kong gibatihan. Kanino, no? So, mga ma-English Roll out Mr. Moderator. na malapin, akong ginipirahan akong sukran. Dili ang English. Mo bawal ang isa lang yun ang motingog sa buhat habig, ang si Pastor Laogan. So kung naay objection direct sa moderator, dili pwede ang wala hatagi o katungod sa pagsulti. So brother, behave lang sa diha. So lingkod lang sa diha, warningan nato ngayon na nausba. So walay pwede makasulti during sa proceeding. Proud. Silence. So para dili gyud ta ani magdugay kay masango ta dinhi, so ako na lang yung balikon. Kinahanglan makasabot kamo sa inyong role. Ang role ni Father as affirmative nga mo construct og ang role ni Pastor Laogan nga mo distract siya sa ebidensyang gipresent. So kung dili mo mosunod ana, walay nindot nga padulngan sa atong debate. Suggestion lang pod ni sa moderator, ambot pod unsay kasulti sa akong kauban. Irespeto pod nako ang iyang ruling. Okay, note ba na siya? Okay ba na brother nga kinahanglan makasabot sila sa ilang role? Yes, mao man ang pinirmahan nato. Amen. So, mao ang topic nato. So, mao lang atong question sa topic lang outside side comments. Okay. So mao ni ang na-come up sa inyong mga moderators. So atong ipadayon, palakpakan nato usab ang Ginoo. So, Father, your remaining time is 2 minutes. So proceed to your next question. Ako ang Mr. Moderator, Ni-roll out ng moderator, Pastor. na patayin mo. Oh, ni-roll out ng moderator, dili kita mo imo last say. The moderator should be the last say. Dili ako, dili ikaw. Sunod pangutana, ang akong gipangkutlo standard reference. The Catholic Church tracing, the Roman Catholic Church tracing its history back to the apostles. Pangutana, standard reference man ni. Aron maguba ni, doon na ba kay standard reference diya? Nya sayop niya akong isulti. Ako ba, ngayong mailin, ngayong pagdalit. Masandag lang siya, o dili. Dili na mo ay akong gidawat ng mga pangutana. Kaya pangutana ako sa mga iyong pangutana, ang ako ay distractive speech. Last 1 minute. Ganang naamabasa ang Iglesia Katolika, kung mamutana ka, sakto ba na umilit, magka na ato na tubagong. Sa ato pa nitubag ka nga way dalang standard reference, mo ba na imong pasabot? Yes or no? Sa ato pa nianhi ka dinhi nga nagsupak-supak nga wa kay standard reference nga imo man ang gipirmahan Biblia og referensya. Sa akunon ba nimo nga nianhi ka dinhi nga way dalang referensya? Ang aking trabaho, pagsupak. Nani ko sa pagsupak? Pag-referensya yung pangutana, wala na. Sorry. Time's up. Okay, na humana. Dre ang time. Okay, hands up.
Debatin. Okay. So, tapos na po ang pagsasalita nila sa cross-examination. Pagkakaroon sa cross-examination, pupunta na po tayo ngayon sa 2 rounds with 5-minute summary. Both sides, negative will be the first speaker. Then affirmative will be the last speaker. 5 minutes. Rebuttal. Negative. Napatay second round. Pero kung inyong i-withdraw, kaya ang panahon nalangan ta. So, mo proceed si Father Darwin sa iyang second round, sa iyang affirmative stand. Di na lang misunderstanding, kasi mo una niya. Ako may unang ibatan. Sige mo ibatan. So, mao na ang 5 minutes sa Marina. Okay. So, mga igsoon, nagkatulo na usap ang first round nga mo ang ikumbatihan nga pamatud-an ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo, mabasa sa Biblia ang referensya, nahurot na lang ang mga Biblia o ilukay, wa diyoy nabasa. Huwag nabasa, ang referensya po na ipag-ukay, human na lang ang debate. Huwag di mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, tinukod ni Kristo. Mauna nga, saan man gini? Napili mo yun. Kailangan yung isuwayan yung pabarog. Pinatumba man wajud pabarog. Dito na, butang-butang na. Ang pinaka number 1 na kasaligan ako sa nagsulti tinuod, ang Ginoo, ang mga apostoles na saksi, o katong mga doon pa nila itong panahon na, yung mga tao, motoy atong ilhon nga, tinuod nga referensya o mga saksi. Sa husgado magpresenta nila og witness sa mga paghitabo, dapat credible ang witness. Ang credibility sa mga witness, wakong wangay sila mga referensya, kaya naman, mga in-English, mga Amerikano, o niya, wala diha ang mga author. Pamatot nga ang author diha dapat ko kung Kristo. Wala diha po na ang pamatot nauna nga. Dili madawat nga rin di madawat nga credible. Ang credibility of the witness di nakasal. Ang gitawag nila o standard reference asa kahatag agi. Para sa ako, ang standard na reference na tinuod na tugan ang Ginoo mismo na may tungkol o ang mga apostoles na mga ulisase. Pero kailan mga bago mga nagsuwat o libro mula ito ang pamation, di kayo 100% na tinuod. Mauna na, duha-duha pa na. So wala nila mabasa sa Biblia o referensya nga pamatuan ko no. Ayo mas kaya ang ingon niya ganina nga dili pinali mabasa. Kaya nito kuno ka, kuno. Okay, pasok. Huwag nabasa. Kaya huwag nabasa, but-but. Butang-butang na. Huwag na kinay mga tao, butang-butang sa una pa mga. Last 2 minutes. O hindi mo nilang himo, huwag nilang butang-butang, walang nalay yung prinsya. So mga igsoon ko mga higala, di-present na ko ang pagkuba na ang tinuod ng itong ni Kristo sa lugaran, mga Jewish, Christian, dili mga Romans. Wala siya ang utara, ano kayo naman, tinuod pa rin! Maunay tinuod! Ang kulang lang ninyo, na ang sinugdanan ng itong ni Kristo, dili mano-mano, maunyo. Kaya ano ang Ginoo ninyo? Sa matindi o palangkol, dahil pamukpot,
Malingon niya sila ang piling ko. Ang piling ko, ako yung una. Pwede sila! Sa maunaan, kamaturan. Ako na kayo, bisa na lang ang tao, ikaw na yung magutan ba, na Romano Katoliko, mga may isunod sa mga Hudeo, mga Kristyano, okay na lang ang tao, kasi nila ang tulong na sa pagdanan, di dito mga Romano. Okay naman ang tao, pero kahit di pa dito magkon, nabisan na mawa, si Romano at dito sa akin, kung matuod yun, mga Romano tuon. Bukbuk! Mauna mga isuon ang kamaturan. Salamat kayo. Dili po na ako ito, balang buwan. Ibuli na sino. Ang kalaunan. Time's up. Okay, summary. 5 minutes sa affirmative. Time in. Maayong hapon pag-usap. Matod pa ni Pastor Ruli, with due respect sa iya, kato mga encyclopedia nga atong gipangbasa, historical books to, matod pa niya, but. Sa Isaias 41:4, kinsa may naghimo sa kasaysayan. Kinsa may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo nga diha na sa sinugdan ug anaa usab sa katapusan. Niining adlaw mga kaigsunan, dili ako ang nginganlan nagbutbot, ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios sa mga Dios, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Dugang pa, matud pa niya, kano magdadaman ta ng mga libro. Kaya mga libro nga sinuwat nagtao, duha-duhaan na. Yan, nagdahaman ka ng mga libro diha. So nagda siya mga libro karon, gawa siya mo to. Pero kita mga kaigsunan, di manipili-pili ang ato. Muuyog dili atong dawaton. Mauna ang mga tao ginagpangita sa kamatuuran. Dili, pili. Dugang pa nga kaligunan sa Biblia, kay ganahan magkag-Biblia. Living Bible, Job 8:8. Read the history books and see. Ako yung gi-examine siya karon. Munang ako siyang gi-follow up pag-ayo. Unsay ikasulti nimo sa standard reference? Unsay yang sulti? Bot. Duhaan. Muna nga niining kagabion karon, kinsa jud ang nisubay sa kamaturan. Isaiah 41:4, ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan, dili si Father Darwin, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Muna nga nasubo ko pag-ayo karon, ngano man daw yagaan niya ang mga historical books, daw nituo pa siya sa iyang kaugalingong opinion. Matod pa niya, para nako, balik-balik, para nako. Unsa may sulti sa to Ginoo? 1 Pedro, Kapitulo 1:21. Nyalikayan nato ang kaugalingon natong prinsipyo ug opinion. Niining hapuna, mga kaigsunan, wala jud ko magdala sa akong opinion. Dokumento ang akong gidala. Mo nang mingon siya, gawa kuno ko sa topic, naunsa ba? Siya na may dideklara. Ang mo deklara niya na dili kaming duha, kundi ang moderator. Last 2 minutes. Mao na ang mga pinangga nga mga igsunan, akong gi-follow up ang mga historical books, pagpangutan na kaniya. Pagpadayag kadto nga ako nga nagdala dinhi ni tindog, wa magdala sa akong kaugalingong opinion. Busa mga kaigsunan, standard reference versus private opinion. Niining hapuna, mga pinangga,
nga mga igsuon. Matod pa niya, tora siya focus sa mga Hudiyo. Wa jud siya kapakita gender difference founded by anyone else ang Roman Catholic Church. Mao na nga, wa maguba niya ang akong affirmative speech. Ug matod pa niya, ngano matawag pa mo Roman, Hudiyo man ang gisangyawan, wa siya kabantay. Nya sa Lucas 24:47, ang pagsangyaw sa maayong balita magsugod sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, Mateo 28:17, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og nalipay ko kaganina. Kaya gikutlo ang Roma 1:7. Nya kabong taga Roma gitawag sa Dios. O ang inyong pagtuo gipakailap sa tibuok kalibutan. Unsa man ang kahulugan anang pagpakailap, mo na gitawag Catholic Universal. Mo na niining hapuna nalipay ko kay nigawas ka na sa iyang baba. Oh, dugang paniana si San Pablo niabot sa Espanya sa Roma 15:24-28. Muadto usab ako sa Espanya o ang taga Espanya mo ni Christianize nato dinhi sa Pilipinas. Bosa up. Okay, atong hatagan og masipang palakpak ang atong duha ka debaters. Palakpak mong tanan. Og nahuman na ang atong proposition number 1. Mo proceed kita sa atong proposition number 2 og pagabasahon kini sa akong co-moderator ang proposition number 2. Proceed. Okay. So, Futura, the 5-minute summary, both sides, negative will be the first speaker. Okay. No cross-examination and no objection during summary. So, magbibigay po si Pastor Rolly. And then, next topic. Okay. Okay, so proposition number 2, pamatud-an na ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Okay, 15 minutes, Pastor Rolly. So, salamat kayo. Lahat ay daghan ng mga higala, ng mga referensya, mga higala. Pero ang kanunay gipasigat-an ng Ginoo may naghimo sa mensayan. So may nindo tong mga referensya na ginama sa Ginoo. Ato nang respeto o kahoro na to ang mga referensya nga ang Ginoo may nagsuwat. O karon lang akong pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumalak sa mga basa sa Biblia o referensya. Ang United Pentecostal Church sumalak pa sa tanaw ni Google 1945 nagsugod, isa. Niabot na o 185 ka mga nasod karon o is na 35 ka mga territories, countries and mga territories worldwide. So, pero ang atong pamatud-an sumalastima dili ang unsay kasaysayan sa United Pentecostal Church. Ano ka? Kung isip mga tao magsugod, dili na may kontrabaho ron.
Ang aking trabaho na pamatudan, sumala sa mabasa, sa Biblia ang referensya, ang tinuuhan. Ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. O dinhi ako nga ipakita ninyo ang Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Mabasa dinhi ang tinuuhan. Nga si Kristo, tumasahon, nakita ninyo Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Jesus Christ manifested in the flesh. Jesus Kristo nagpakatao. Maunay tinuuhan sa United Pentecostal Church. Kung nga pa ko'y referensya. Yes. Libro kini sa Osaka theologian nga walis ang tawag nila sa pagtuo. Si David Bernard sa iyang libro The Ways of God, page 127, nga ngayon nga the Son of God refers to God as manifested in the flesh. So, nabasa sa referensya. Ato tas Biblia. Na si Kristo nagpakatao. O niya kay iyaman hindi pirmahan na iyang supakon ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Matod pa rin sa unang Juan 4:2. Ni saksi ni o nagpamatuod ni si Apostol Juan nga si Jesu Kristo nagpakatao. Unang Juan 4:2, inyong maibaluan nga ang Espiritu sa Dios pinagi nini nga matag usa ka Espiritu magaila nga si Jesu Kristo nagpakatao. Sumala sa Juan 18:37, si Kristo mayon ang nagtukod ni ining tinuuhana. Juan 18:37. O si Pilato miyon kaniya, hari ka ba diay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari, o alang niini ako nagpakatao. Sa United Pentecostal Church, gitukod ni Jesu Kristo. Siya mismo ang nag-ingon, ako nagpakatao. Sumaw na, katiyot kayo, barok kayo. Kay daan maguning nagbarok. So kung na may mga pangutana, bahin o kinsay nagtukod, wajud ko naghisgot. Kaya di man na mao'y tima na ko. Ang tima na ako, dili na ipamatudan. Ang tima na ako ipamatudan, ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Mao'y tinukod.
sa mga audience nato, painumdum nato mga igsoon nga magbihib lang ta kay mao man ang atong nasabdan. Sa una pa. Okay. Okay, continue. So mauna, mura maglingag yan Ginoo hiluman. Yung anak mga igsoon, ang akong pagbabarong karon. Kadiyot na kayo ni. Kay hapon na po. Hapon na po. So ang atong oras, minutes. O kini maong tinuhan nga amo ang gibarugan, amo ang mga igsoon nga ginasangyaw. Wala ni naggikan kang parham. Matod tagilitok ni ang parham. Wa ka ni ko kaya, wa mi mag-ila na. Gikan yun mismo sa tinuhan sa mga apostoles. Ato na basahon ang unang Timoteo 3:16 kay naay ning singgit nga but unang Timoteo 3:16 o dili malalis nga nako gayon ang tinago sa atong tinuohan. Ang Dios kanayan diya sa lawas. Ingna ka ng motrog bot-bot. Mga igsoon, mga higala o mga igsoon ining kahaponon, akong napamatudan sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya na libro dinala mo David K. Bernard nga ihapod nga git pamatudan nga insakto na nga pagtuo na kanang si Kristo nagpakatao. Nagpanikad na sila nga i-cross examine ko. So muraman og daan na ning hangyo. Atoan na lang siguro ning ano tay. So ako na lang i-cut ang akong oras kay gawas nga hapon na unya napamatud-an na mapod. So sa oras pila ka oras? Okay, so ako na lang okay. Wave ang oras nga nabilin kay ano man dali ra maguli mo barog. So atong respetuon ang rights ni Pastor Laugan nga iyang giwave ang iyang remaining time. So kung mao ka na mo proceed kita sa atong 15 minutes cross examination. Reverend Father Gitgano, proceed. Unang pangutana. Naingon ka kaganina nga ang imong tuhuan ang kasaysayan nga sinulat sa Dios. Pangutana, nalaban nimo ang kasaysayan nga sinulat sa Dios? Ang Biblia. Ito ba ka? Ito ba ka? Na-record din nga basahon nga ang Ginoo nagsulat og napulo ka sugo. Og gisaysay nila. Kasaysayan na gisulat sa Dios. Di akong dala. Usaon mo rin mo, Der. Sunod pangutana.
Kana bang mga libro nimo diha kasaysayan sa Dios dili? Kung naghisgot og saysay sa Dios, history sa Dios na ay uban din nga kasaysayan naghisgot sa Dios. Napoy uban nga di pod Dios gisgutan. Sa ato pa dili na kasaysayan sa Dios. Kanang Biblia makaingon jud ta nga mensahe ni ang saysay ni sa pulong sa Ginoo nga rin nato. Pero uban ani parehaning ethics, nakoy rules of order diri nga libro, mga saysay ni sa tao, mga business nga mga ethics. Sunod pangutana. Karon ni gamit magka Google. Tinuod ng Google sayop na. Sayop siya kon ang iyahang mga gipamatud-an sukwahi sa pulong sa Dios. Pero sakto siya kon nagdapig sa Dios. Sunod pangutana. Kinsa may mo decide nga sakto o sayop? Ikaw lang or ikaw lang ang mo decide nga sakto or sayop? Yes or no? Ang tanang tao kamaong mo desisyon og sakto bag sayop. Ikaw pwede, ako pwede, kamo pwede mo desisyon og sakto bag sayop. Sunod pangutana. Tinuod ba imong gisulti nga nagsugod mo 1945? Wa man ko mo ingon nga nagsugod mi bag organis sa guhoy. Og 1945. Sa ato pa, unsa may imong giingon nga nikutlo man ka nga niadtong 1945? Ang United Pentecostal Church maunay gihisgutan nga nagsugod 1945. Pero ang atong tema ang tinuohan sa United Pentecostal Church. Mauna nga pangutana sa Sibo sa tema. Sunod pangutana. Kinsa may nagsugod ining tinuohana? Niadtong 1945. Ang akong gibasa dire, ginutanan sa kinsa, si Kristo ang nagtukod ining tinuohan na nga siya nagpakatao. Wala ko mag-ingon nga United Pentecostal Church tinuohan Ang iyang tinuohan ining United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao mao'y tinukod ni Kristo. Sunod pangutana. Kay niangkon man ka nya ang United Pentecostal Church base ang imong gidada nya photocopy. Unsa man ang referensya? Kinsay nagsuwat ana? Ang ako ang tema nga hisgutan nato ang United Pentecostal Church ang ilang pagtuo mo nang nagdako og artikulo sa pagtuo sa UPC. Mao na ang hinungdan nga ako ning gi-present para gyud nga wa ko na Okay, silence sa mga audience, moderators time, no? Ayaw sige para nga makaingon mo nga wa ko nagtumo-tumo mabasa gyud nga mao jud na tinuohan sa United Pentecostal Church mo nang nagdako og Articles of Faith aron nga mabasa og ang tinuohan sa United Pentecostal Church gibasa kanina nga si Kristo nagpakatao mao nay akong gipamatudan nga gitukod dili ang UPC mo gitukod akong gipamatudan ang tinuohan. Sunod pangutana. Imong gigamit ang inyong kaugalingong article nya kamong tinuhuan ninyo tinukod ni Kristo. Ang pangutana, sa ato pa inyo ra na. Wala kay laing referensya diha gawa sa inyo ha. Nagbasa ko sa Biblia
Nagsuporta si Juan. Nagsuporta si Pablo sa unang Korinto, unang Timoteo. Buti pasabot, dili ni amo-amo ora ang tinuohan nga si Kristo nagpakatao. Sunod, pangutana. Pwede ba ihatag nimo ang specific nga teksto? Nga ingon ang apostoles, ang among tinuhuan, United Pentecostal Church? Yes? Naa? Wala? Mr. Moderator, objection. Major sa objection, what's your objection? Wa sa tema o wa po sa akong pagpamatuod nga ang United Pentecostal Church tinukod ni Kristo. So let's stay on topic. Ang tinuohan. Ang bilis. Okay. Ang bilis sa United Pentecostal Church. Okay. Sa proposition number 2. Bayo man mo English. Bilis. Sunod, pangutana. Okay, next question. Pangutana lang ko sunod. Imo din ang kunon karon nga ang inyong tinuhuan may tinuod pero dili ang United Pentecostal Church. Ang among tinuohan, ang kuno nako nga tinuod, o ang United Pentecostal Church di pod piki, tinuod pod. Sunod, pangutana. Wa pa kumahuman. Kumahuman. Bisan pag unsa diri nga pundok, Iglesia ni Cristo, tinuod na siya nga Iglesia ni Cristo, Baptist tinuod na. Dili na mga piki nga Baptist, tinuod na sila nga Baptist. Bisan pa gani ang mga bakak, di ni mo natuuhan kung bakak, kung di ka mo tuo nga tinuod na nga bakak. Ang mga butang tinuod. Sunod, pangutana. Kay tinuod man day pod ang United Pentecostal Church o ang inyong tinuhuan. Ang pangutana, unsa may kalainan sa tinuhuan o sa United Pentecostal Church? Kay imo man ning gibuwag. Ang United Pentecostal Church ngalan na og denomination. Pero ang tinuohan ani ang iyahang giila nga pagtuo o gi panudlo. Mao na ang kalainan sa United Pentecostal Church o tinuohan sa United Pentecostal Church. Sa ato pa, ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church dili mag-usa. Apangutanan nako, ang inyong tinuhuan ug ang inyong simbahan dili day nagkahiniusa. Nganong gitawag man mo United? Ang pagtuo o tinuohan wa ba kuno magkahiusa sa United Pentecostal. Ang nagdala-dalaan ng tinuohan na si Kristo nagpakatao, mga United Pentecostal Church, nagkuyog, nag-usara, duwa na mabuwag. Kaya gibutang sa utok, gibutang sa kasing-kasing ang tinuohan, wa mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. United lagi. Kay wa man ni mabuwag di ay, matud pa si mong tubag. Nganong si mong explanation perti mang buwag ah? Ang atong mabasa, United. Wa babasa diyang divided. Mao na nga di yun mada ng istorya ha. United yun gihapon. Kaya bisan pa og na ay mga punto nga dili magkaparehas pero nagkuyog bi kay United. Sunod pangutana. Kay nagsugod matud pa nimo niadtong 1945 nitungha ang United Pentecostal Church. Pangutana, sa 1944, wa pa ba United Pentecostal Church? Wa pa lagi. Ang among tinuohan, wala may gi-claim o wala may giangkon bisag asan niyo pangitaon. Ang United Pentecostal Church si Kristo nagtukod. I tell you, sa trik kabatuoran, mao na nga dili mi madismaya og maguol nga ingnon mi nga wa gitukod ni Kristo ang United Pentecostal Church. Pero dako na mong kalipay nga ang among tinuohan. Gitukod ni Kristo.
Sunod pangutana, unsa man joy tinuod? Ningon ka nga dili mi maka-trace back kay 1945 rami. Nya karon na pud mo angkon na pud ka nga kamo ang tinuod. Objection, Mr. Moderator. What's your objection? Ayaw ko pasangin liya ng mga pulong. Wala ko ulito ka. Dili ka maka-trace back. Ay, nag-ingon na ko nga dili ka trace back sa among. Kung mao ka na nga maka-trace back Mr. kamo. Moderator, i-ruling ka. Okay. Okay, di na ta mag-object kay malangay ta. Sunod pangutana, kay maka-trace back man mo panahon sa mga apostoles, kinsa may leader ninyo sa 1945? Atras, 1944. Mr. Moderator. Palaban yun. Ang tema mo pangutana. Sama ng tisbak. Mulihay magasag. Ang akong gipabarog, maoy guba. Unya nga nung mangutana maka ng mga dili diha ang akong gipabarog. Ni ingon ka, Pastor Uli, kaganina, nga maka-trace back mo. Mo nang gipaluapan ta ka kung tinuod ba imong gisulti. Pangutana. Excuse me. Okay. Silence. Ang tinuohan, ang ako ang giingon nga sa apostoles. Sa ato pa, Ang UPC, ilahin na to ha. ang tinuhuan mo'y maka-trace back. Dili ang United Pentecostal Church. Ang United Pentecostal Church nga tao kung Dili maka-trace. Ataw. tubag man eh. Kada bang tao nga nag-angkon nga United Pentecostal Church siya, siya ang mag-trace pero kanang ngalan sa pundok, di man na kalihok, ngalan ra man na. Hindi na kalihok na ngalan. Pero kanang tao, makatrace siyang asagika ng, mo bitaw nakatrace ko? Na-trace na ko nga kining tinuhan nga si Kristo nagpakatao. Gikan din sa mga apostolis. Sunod, pangutana. Nikutlo na mga kasaysayan. Niya sa akong dokumento karon ang kasaysayan Asa mga nga nagpadayag Pentecostalism start 1906 sa Topeka, Kansas, Los Angeles, California, USA. Ang kunon ba nimo nga gikan na mo sa Amerika nagsugod? Sumala sa dokumento. Yes or no? Kanang pangutanaha, akong ang konon nga wa may sa Amerika nagsugod. Bagani ko kadtog Amerika. Ang pangutanan ako, Pastor Uli. Ako ba yung pangutana? Kamo, gikan mo sa Amerika, nagsugod. Kasi nagkaatog Amerika dire. Wa may kadtog Amerika, wa may nagsugod dito. Ang akong pangutana, mao ni ang inyong simbahan nga United Pentecostal Church started sa Amerika. Sakto ba ni sayo? Sakto na kon ang pundok ngalan United Pentecostal Church. Pero ang among tinuohan nga gipamatud-an karon, ang tinuohan nga among gipamatud-an karon, si Kristo ang nagtukod. Ang among bilis. Ang among bilis. Sunod pangutana. Maoy ipangutana ang bilis. Last 1 minute. Sunod pangutana. Kay imo mang giangkon nga nagsugod sa Amerika. Mr. Moderator, naabot ang Amerika. Okay. Layo na kayo ta, mahapunan tayo, di na kauli. Ang tema, tinuohan. Okay, moderator's time. According sa atong arrangement, sa atong proposisyon, klaro. Pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo, sumala sa mabasa sa Biblia referensya. So diha ta mobase kay mao may gipirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong question about sa tinuohan sa United Pentecostal Church. Mr. Moderator, ako pangutana mo lead sa topic. Kaya ang tinuhuan nga original magsugod man sa Jerusalem. Wala nang utana kung anong nagsugod sila sa Amerika. Nga sa Jerusalem man nagsugod.
Tubag! Ang akong gibasa ganina sa Biblia, wa ko nag-ingon nga ang tinuohan naggikan sa Amerika. Sunod. Tubag sa Sunod. Unang Timoteo 3:16. Ang apostoles mismo ang nag-ingon, si Pablo, di malalis nga dako ang tinago sa among tinuohan. Dito na nagsugod na nga tinuohan wa sa Amerika. Sunod, pangutana. Sayop din gisulti sa mong encyclopedia. Ikaw may husto. Asay tuwa na mo ang encyclopedia o ikaw? Di pa ko mo ingon og sayop og di kay wa ko kadungog ko sa ingon ya. Time's up. Time's up. Okay, time out na no. So atong palakpakan ang duha nato ka mga debaters. So human naman ang affirmative stand o ang cross-examination, mo proceed kita sa negative side, 15 minutes destructive speech. Sa pagsulti ni Modre, mo start ang atong time. Salamat kayo, mga pinangga nga mga igsuon. Kabantay mo wa siya kahuman sa iyang affirmative speech. Meaning to say, lunlon personal opinion lang ang ilang gibarugan. Kita, bisan pagbabuntagan ta, daghan kayong ebidensya, makapugog! Mao na nga. Moderator's time, audience, among gihangyo nga dili ta mo utter og mga bad words. Ang gialaw lang during sa entire proceedings mao ang pagpamalakpak. So akong gihangyo nga diri usab sa habig dire sa Kampader Darwin nga atong i-maintain nga dili magsulti dinhe. So reminder na no dili sa pikas habig nga while nag-talk si Father Darwin walay mosulti sa inyo. Kay sa atong rules ang pwede lang mosulti ang debaters o ang moderator. The rest ayaw na mo pag-utter og mga buot ninyong isulti. So maminaw ta sa duha ka debaters para makauli ta sa atong balay, makadala ta og nindot nga pagtulunan. So proceed. Anhin na to makita mga kaigsunan nga wa ta maglisod. Ngano man perting daghana ang atong referensya. Pero akong pinangga nga igsuon, puro opinion lang. All opinions are equal with the absence of evidence. Ang tanang opinyon, patas lang kung wa kay gigunitan nga ebidensya. Apan nagtindog ako karon, dala ang daghang referensya. Dili ta patas dini. Lamang kita. O si Kristo nagtukod og simbahan. Mateo 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Unya, unsay iyang gisulti kanina? Ang akong tinuhuan. Gipuwag niya ang iyang tinuhuan ug ang iyang simbahan. Pwede na. Ang angay, ingan ning mga pinangga na tong mga igsuon, divided Pentecostal Church. Dili na united. Mangutana des imong sidula, bayudita nimo, unsay imong tinuhuan? Unsa may imong ibutang? Mingon ka, our beliefs. Dili nimo mabuwag ang imong pagtuo sa imong simbahan kay usara na. O mismo ang ngalan sa ilang simbahan nagpamatuod na ni anak united gaane. Onya, mao nang nangutana ko kaganina, dala ang dagko nga libro. Nagsugod raman ning Pentecostalism. Matud pa dinhi sa The Concise Columbia Encyclopedia 3rd edition. Dako kay nga libro.
Maglisod kog maglisod kog pasan ini. Page 674. Pentecostalism, fundamentalist Protestant religious movement that grow out of the holiness movement in the US. Nangutaan ako kaniya, anong nagikan man mo sa Amerika? Ang iya pong tubag, layo kayo. Masay pagtuunin mo, nakaadto na may Amerika? Dili responsive. Ang pangutan na, nga anong ang inyong tinuhuan nagsugod sa Objection, Amerika? Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Kanaya istorya, murag ribatan naman. Destructive nga mga dokumento. Sama na nga, conclusion naman ang imo. Okay, proceed to destructive. Pastor Laogan, hinumduman nato nga ang iyang roles is negative. So, ang tanan nga iyang ipangsulti, negative tanan. Ang imo affirmative. So, tugutan nato si Father Darwin nga mohuman sa iyang negative speech. Sunod. Okay, proceed. Padayon ta mga kaigsunan. Oh, na-distract jud si Bran. Kay destructive speech man eh. Orya, dugang pa. Nga anong ato ning gi-establish kay nagikan lagi ang ilang tinuhuan sa Amerika. Made in America kini. Pero ang simbahan na gitukod ni Kristo, dong sulti ka ganina, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Wa mangingon dito, the Roman Catholic Church began in upper room in Rome. Wala. Last 1 minute. Mr. Moderator, objection. Objection. Ang ako manggod, tinuhuan. Lahat mo ko ng tinuuhan. Okay, so Ang tinuhuan, mao na siyang pwede itawag sa ngalan sa organisasyon. Pero ang tinuhuan, belief na siya. Okay. Na dili pwede nga iyahan kanang i-presume kay lying man na siya. okay. Okay, no So, presumption. bisa atong proposisyon, ipirmahan kini sa duha ka habig, pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia referensya. So Father Darwin, mauni ang inyong gipirmahan nga proposisyon. Og hinaot as negative, din hita mo focus sa atong topic because according to the rules of dialogue, number 4, focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Counter objection, Mr. Moderator. So what is your Follow up, counter objection? Counter objection. Ako sa pastor. Wa ko magpamaribat direct tinuhuan sa Iglesia ni Kristo. Tinuhuan sa United Pentecostal akong giribat. Ganong na out of topic naman taan eh. Kung ni pamatuod pa ko nga tinuhuan sa Iglesia ni Kristo, tinuhuan sa Baptist, ang iyang objection mag-granted. Ang tinuhuan, mabutang ko yung tinuhuan sa United Pentecostal Church nagikan sa Amerika, wala siya maminaw ato. Ganong mahimo naman kung out of topic kasi ibog ang tinuhuan sa United Pentecostal Church. Counter objection, Mr. Moderator. With due respect sa akong co-moderator, ako hatagan siya chance nga moruling na itong imong giingon dre. Kung masultinin mo. Okay, kaya ang atong pinirman man, mao ang pamatud-an ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. No? Tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia o referensya. So, distract only in this topic. So, proceed ka. So kaming duha nga moderator nagkaoyon nga atong sundon ang topic. According sa rules of the number 4, nga debaters must not go outside the agreed topic in whole and entire proceedings. So proceed, Reverend Father Darwin. Salamat. Gupa ang iyang Counter tinuohan. objection sa, Mr. Moderator. Counter objection. Counter objection sa. Lahi ang tinuhuan ug lahi ang tinuohan.
na ay Cebuano English Dictionary. Muna point nako, Mr. Moderator, lahi ng tinuohan o ang tinuhuan. Tinuhuan may ang ginaingon. Tuguti ko sa pagbasa. Oh, sige, go on. Mr. Moderator, okay ra? Okay, proceed. Okay. There is a dictionary. Tinuhuan. Mao ni siya ang pagtuo belief sa English. O ang tinuohan, ideology. Kana nga tinuohan, ideology na siya. Okay. O ang ideology, gitanaw na to dire, ideolohiya, ang pagtuo nga gila. Okay. Dili kay pundok sa tinuohan. Dili pundok. So atong nakuha no Bili. ang explanation ni pastor nga ang iyang proposisyon ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. So as moderator, musubay gyud ta sa atong gipirmahan nga role. Okay, Counter-objection. let's grant the... Mr. Moderator, counter-objection. Let's grant it. Ang iyang gikutlo, ang ideolohiya, pagtuo nga giila. Unsay meaning ideolohiya? Pagtuo nga giila. Nya diri pod tinuhuan, tinuuhan o ideolohiya. Synonymous ra. Synonymous. Managlahi ang pulong, maura ang kahulugan. Dili synonymous. Kay lahi ang pagtuo nga gila og lahi ang belief og ideolohiya. So mao na nga ang gigamit nato, gipabaro, gipirmahan nako, tinuohan man, tinuohan gamita. Oh. Tinuohan gamita. So, ironing. Okay, let's So, grant it to in order to proceed. Clarification, no? Clarification. Para mag-abot ta tanan, para mag-abot ang duha ka habig, unsa man kay pagsabot ninyo sa tinuohan? Pundok, relihiyon, or pagtuo sa usa ka pundok? Kinahanglan nga mag-abot ta dinhi kay kun di ta magkaabot, dili gyud ta maka-proceed sa maayong destinasyon nining atong proposisyon. Mr. Moderator, para mag-abot ta, According kang Pastor Laugan, ang iyang tinuohan mao ang gituohan sa usa ka pundok. Sa imo po, Reverend Father Darwin Gitgano, unsa man po ang Synonymous tinuohan na. sumala sa imong pagsabot. dili na siya mabuwag. Kay kung doon na kay reliyon, doon na kay gituhuan. Lisod Okay. ba kay kag ang tawag anak kung may pagtuo, atheist. Oh, Okay. Mo na nga di siya mabuwag. So, Mo okay na na nga divided na ni. So, Di na okay na. united. So, Pastor Laugan, kumporme ba ka ni atong giingon ni Father nga ang tinuohan dili magtuo sa imong gituohan o kanimo nga nagtuo? di, Mr. Moderator, kay ngano, ako may nagpabarog. Unya ang akong stand mo iyahang basihan. Dili ang iyahang kaugalingong panabot mo basihan. So kang akong tinuuhan nagipasabot nga kanang belief, sit o belief nagi-sit nga mga pagtuo, mao na ako ang ipasabot kana mo iyang atakihon. Dili ko pwede nga iyang atakihon sa dili mao ya akong gibarugan. Okay. So kay dili man System of belief. mo konforme si Pastor Laugan, so objection overruled. Masustain. So bayon yun nato ang rules nga napirmahan. Ang gituuhan, dili ang pundok, dili ang gituuhan sa usa ka pundok. So Reverend Father Darwin Gitgano, na kay remaining 11 minutes. Proceed. Guba ang iyang gipresentar nga tinuuhan sa United Pentecostal Church. Okay. Ako yung isundan siya sa iyang referensya. Ang pagtuo ay ideolohiya. Ang ideolohiya, tinuuhan. So, sa iyang referensya, wagan mo dapig niya. Ikasubo na to. Sunod. Kining iyang... Moderator, no side comments. Oh, no side comments. Ako man eh, affirmative speech man eh. Affirmative speech na ko eh. Ang no side comment during question and answer.
Affirmative. Mo komento jud ko nimo. Okay, proceed. Agwanta ha jud. Okay. Sakya na to sa way pag-uyon. Yang iyang United Pentecostal Church nga gituhuan. Mao ang tinugod sa ato Ginoo. Nagpaabot ko. Doon na sa mga tekstos Biblia. Pero wa joy gibutang dito nga ang gituhuan sa United Pentecostal Church gitukod ni Kristo. Nadungog ninyo wala? Niingon lang siya nga gitukod jud mi oy. Basta ra jud. Basta gitukod jud mi. Unsa may kalainan ni pastor sa Baptist nga kami pod father tinukod sad mi. Unya ang iglesia ni Kristo pod kami sad tinukod sad mi. Unsa may gisuwat sa Mateo 16:18? I will build my church. Singular, plural. Wa siya magingon, I will build my churches. Mao na nga ang atong pinangga nga mga igsuon nga ang ilang gituuhan. Ato na nagsakyan gituuhan. Igo ra sila nagtuo pero why ebidensya. Pito kita ang atong gituhuan, walang natutuho doon na patay ebidensya. Perting ligoon na. Di matapang bay. Is it amazing? Is it surprising? Naaday gituhuan nga way pundok. Asa ka nag-exist ang usa ka gituuhan nga way pundok. Basig makasulti ni siya ron. Ang ila, doon na sila gituuhan, doon na po sila'y pundok. Kaysa buhat 2:47 nga iyang gibasa, tumasahon, pagbalik. Nga daghan ang naggadani sa tinuod niya simbahan. Giday dila ang Dios o gikaymutan sila sa katawan. Yan ang gigutlo ganina. Og matag adlaw gidugang sa Ginoo sa ilang pundok ang mga tao nga nangaluwas. Pundok. Daghan, matud pa na libo-libo na ang na-converted sa first century nga mga apostoles. Pero ang pangutanan nako ninyo, pila pa man mo kabuok? Sa ato panigamay din Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Di lagi pundok ang akong punto. Okay. Di lagi pundok akong pundok ang gituuhan sa pundok. Ayaw gawas ba? So padayon ta. Pagpabilin, Mr. Moderator. Mao bitong i-connect na to. Di lagi Objection. magsilbi, Mr. Moderator, Time, nga no? ang pundok o ang tinuuhan. Imong sige. Padayon. So, Father Darwin, ato lang respetuon ang iyang posisyon. Okay. Ang gituhuan nga matuod nagikan sa Jerusalem. Ang ila kay gituhuan gikan sa Amerika. Atong basahon. Ay nag-object da kay gituhuan akong gigamit. Di na ko mo hisgot og pundok. Gituhuan. Ang gituhuan nga mao ang United Pentecostal Church nagikan sa Amerika. Wala magikan sa Jerusalem. Unsay gisultis Ginoo? Okay, there's objection. Dili mao lagi ang iya ha. Ang gituuhan ko no, ang United Pentecostal Church mo ay among gituuhan. Wrong! Assumption of wrong. Ang United Pentecostal Church na ani sila gituuhan. Dili ang United Pentecostal Church mo ay among gituuhan. Objection, Mr. Moderator. Among gituuhan. Objection, counter objection. Sa- Ang nasuwat din dili gituhuan, tinuhuan. Lahi ang gituhuan kaysa tinuuhan. Okay. Ang gibutang dire tinuuhan, dili gituhuan. Paunahasan eh. So, clarification. Paunahasan eh ako. Clarification. Unsa may imong gipro Pastor Laogan ang gituohan
kana laging tinuohan nga bilib. Dili, tubag. Unsa man ang naa sa proposition, gituohan o tinuohan? Tinuuhan. Dili gituohan. Tinuohan. Ang iya bagod kay pundok man Dili, niya. isa. Tubag ka sa, para maklaro ta. Di sa imong proposition, pamatud-an nga ang tinuohan. So dili gituohan. Kay lahiman ang tinuohan o gituohan. Motong may presensya o article o faith. Moto ang ilang gituohan. Pero diri sa ilang proposisyon, tinuohan man, which is referado sa pundok. No. Kay gawas kon ang proposisyon pamatud-an nga ang gituohan sakto si pastor nga mo present og artikulo sa ilang pagtuo kay ang gituohan man, pero dinhi sa proposisyon ang tinuohan man, which is referado sa United Pentecostal Church. Ito. Mr. Moderator, Wait lang, kulang. ang grammar, ang grammar, tinuohan sa. Okay. Tinuohan sa. Tinuohan sa. United Pentecostal. Sa. Maulagi ang atong arrangement dili man Di gituohan. aman diri o na mabasa. Ang tinuohan diri giila nga pagtuo ideolohiya. Ang giila nga pagtuo. Counter objection, Mr. Moderator. Ang igamit o ibalik-balik niya kaganina, gituuhan. Og akong gi-review, tinuhuan. Sa biodata ninyo, dunay tinuhuan. Imong ibutang dito, Roman Catholic Church, kung Pentecostal ka, United Pentecostal Church. Dili ang imong gituuhan. Maoy tima, Mr. Moderator, maoy tima. Okay, let's tinuohan. Stay on the topic lang ta. So, wag natin bawasan po, no? Wag tinuuhan lang. Basahin natin yung buong topic. Pamatud-an nga ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Dili tinuuhan lang, tinuuhan sa United Pentecostal. So, focus po tayo dito. No? So, para di kita maglangan, no, kay lahi-lahi mamog definisyon o wa mo mag-abot. So, ang mahimo sa moderator, dili may pwede maka-judge kay naka-pirma naman mo nga tinuuhan. Tapos, sa kapastor, lahi ang iyang interpretation sa tinuuhan o kang Father Darwin. So, kinahanglan mag-abot ta dinhi karon kung madawat ba nato nga kining tinuuhan o tinuuhan pwede ra i-unite nato as one. Kana kung mo sugot ka pastor, mo proceed ta. Pero kung wa ta magkasabot anang tinuuhan, kay lahi ang iyang pagsabot ni Father og lahi po ang imo, so dili ta pwede magkaabot. Counter objection, Mr. Moderator. Base sa to topic, gitukod ni Kristo. Dili ang gitudlo. So, therefore, wa jud ko musimang. Kay ang ako diri gitukod man, wa man gitudlo. Kay kung gitudlo pa na, mo na gituhuhan. Kay gitudlo man, gitukod. Tinukod, wa gitukod. So, tinukod siya di sa Mr. Moderator, tinukod. Okay. Wala, Mr. Moderator, susme, wala ko gama og ako ang gagalingong kahulugan. So nakasabot ko sa imo, Naata pastor. sa dictionary. Nakasabot ko sa imong side nga ang imo diha pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church of Christ. Mao na nga ang posibilidad dinhi nga pwede tang magkaabot. Kaya ang imong buot ipasabot ni Ana as affirmative, mauman ang gituohan kung teaching, while ang kang Father Darwin, mauman ang pundok, so which is dool ra gyud kaayo sila og relasyon. Kay dili man pwede nga duna kay pagtuo nga wa po'y pundok nga nagtuo sa maong pagtuo. So para makaabot mo naata sa sinterno, okay nang imong giingon nga gituohan. Ang kang Father Darwin, ang pundok nga mituo sa tinuohan. So pwede ba karon nga para magkasabot ta, mo proceed kita, pwede ba nga atong idugtog na lang ning tinuohan o gituohan nga ang nagtuo, doon na po siya pundok sa pagtuo nga nagtuo sa usa ka article of faith. Karon, Mr. Moderator, karong time ang ako maguinag. Okay. Paparog.
ani nga tinuohan. Unya ang basihan niya nga bungkagon kung unsay staan ako, unsay akong baruganan. Kung gusto niya nga magdayon dagkahuman ani, iyang uyunan nga maunay buot na ko ipasabot nga iyang gubaon. Okay. So ang ako Kaya nga pangutana, may tima na to. ako pautana ka na, kung dili ka mo uyon, imo ng rights, o mo ruling ko nga masustener ang imong objection. Kaya dili man nato pwede, ikaw may affirmative. So ikaw may nag-construct, ikaw ang nahibalo sa construction sa imong affirmative stand. So, as ruling sa moderator, i-sustain nato ang iyang objection nga subayon yun nato ang arrangement dinhi sa atong proposisyon. So Father Darwin o mo ba po na imong ruling? Okay, yes. Kaming duha Padayon nga moderators nagkauyon nga ato lang yung subayon ang napirmahan base sa presentation ni Pastor Laugan nga ang gituuhan sa United Pentecostal. Correction lang, tinuuhan. Tinuuhan, sir. Tinuuhan lagi. Dili gituuhan. Tinuuhan. Padayon ta. Okay, proceed. So padayon. Salamat po sa moderator, salamat. Padayon ta. So ang tinuod synonymous ra mo guna. Bona nga nangita lang jud siya gamayng kuti. Ngano man, wa naman siya ikasulti. Kita pati naghanap pa, puggan man ta. Wala nga ay napugong kay way kurinti dire. Agwantahalan ning kamatuoran nga dala nako. Piyong lang ang iglesia o ang tinuhuan. Balik ko na ko ha, ang tinuhuan nga original. Nagikan Lucas 24:47. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Apan ang ilang tinuhuan. Tinuhuan. Dili man na mo exist kung may pundok. Mo exist na siya kung dunay grupo nga nagtuo. Mo na nga naibong lang ko kasabot na mo. Sabton lang nato. Gano man klaro pa na bisag wa ka eskwela elementary. Tin-aw pas utong tutok ang atong gipasabot. So imagine na ka na ibayudita nimo ang ibutang usay tinuhuan. Isuat nimo na it refers to your religion, Christian denomination. So padayon, ang matuod nga tinuhuan gisugo jud sa Ginoo. Sugod sa 1st century. Pero inyong nadungog kaganina nga 1945 lang nagsugod ang ilang tinuhuan. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Wa ko moingon. Tungod kay ang United Pentecostal Church dili mao'y gi-point nako nga tinuohan mao nang mali ang i-assume nga 1945 ra nagsugod ang among tinuohan. Tinuohan. So again, akong gipahibaon no ang affirmatibo ang iyang gipresent ang tinuohan which is according sa iyang interpretation ang teaching. So mao man to ang iyang gipresent. So as affirmative, iya nang right nga mo presentar o iyang gi-construct according pod sa iyang proposisyon nga gipirmahan pod ni Modre. So wala tay mahimo niini gawas sa pagsubay gayod sa kun unsa ang arrangement diha sa atong topic nga gipirmahan. So Reverend Father Darwin Gitgano, proceed. Once again, guba ang giingon niya nga tinuohan sa United Pentecostal Pertinent Church. yung guba. Wala, Mr. Producer, padayon ta. Sa Roma 10:15, unsaon man pagwali sa mensahe kung wala gipadala ang mga mangwawali. So, iyan ang nang gisulti 1945, dili na gikan sa kung baba. Ang isda makuha ra sa iyang baba. Muna nga sakit man jud ang kamatuoran. Gikan na niya ha, wa ko mukutlo ang nagreferensya. Nalipay gani ko kay iyang gi-mention 1945. Nya ako gi-follow up sa to pa 1944, wa pa mo. Wala pa.
Mao na nga wala ko maglisod niini. Ang iyang gibuhat karon, iyang gidivide ang tinuhuan ug ang gituhuan. Nya siya balik-balik ka ganina, gituhuan ang mong pamatud-an. Sa ato pa ang ilang gituhuan, matud ni gitukod ni Kristo. Mo na akong wa man jud ko mo kawa sa topic. Akong gi-prove gani nga dili sila gitukod ni Kristo. Ila ra nang pagtuo nga nito gitukod ni Kristo. Mo na gitawag og fallacy. Mo na gitawag og fiction. Unsa man ang fiction? It only exists in the mind, not in reality. Unsay fiction? Tinuod lang sa imong hunahuna, pero dili sa realidad. Ang ato dili ni fiction. Nga naman, tinuod sa hunahuna, tinuod po sa dokumento. Akong gisundan karon. Unsa nga dokumento ang iyang gigamit? Article of faith. Kinsa man ang article of faith? Sa amo ra pod. Mo na gitawag self-serving evidence. Pangutanon ka, kinsay nag-ingon nga gwapo ka? Ako. Self-serving. Apan kita ninyo? Ang mga dokumento, dili lang dokumento akong gidala, apil na ang mga dili katoliko nagpamatuod unsa katinuod ang atong gituhuan. Ang ilang gituhuan nagpabilin ra sa ilang hunahuna nga tinuod. Apan dili tinuod sa realidad. Nga naman ang maong gituhuan nga gisulti sa atong pinangga nga igsuon, tinukod lang kini og tao. Ang matuod nga gituhuan nagsugod sa Jerusalem, gipamisyon ni Kristo og naabot kini sa Antioquia. Asa naabot? Sa Antioquia. Unsa may tawag sa mga tao nga naa sa Antioch? Antiochen. Last 1 minute. Hingatugon, Antiochen. Dito sa Antiochen, sa Antioquia, sa buhat 11:26, sa dihang nakit-an niya si Saulo. Gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudlo nila ang daghang katawhan. O sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga Kristohanon didto sa Antioquia. Akong gi-search sa Google kay ganahan sa Google. Wa joy gituhuan dito nga UPC oy. Wala jud. Wa mo exist ang ilang gituhuan dito. Ang ni-exist dito kon pananglitan og naa connected ba sila? Kung pananglitan na. Time. Pagpaabot ko. Okay, time's up. So palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so natapos na po ang speech ni Sir Darwin. Okay. So punta na po tayo ngayon sa tinatawag na 15 minutes cross-examination by affirmative to negative. So magtatanong po si Pastor Rolly kay Sir Darwin, amen, base sa kanyang destructive speech or negative stand. Salamat kayo, Der. Okay ba ka? Fight, kaya na nimo. So, una na ko pangutana. Kay ang akong pagmatuod karimang si Kristo nagpakatao unya nga maoy among tinuohan, sakto ba mi nga nagtuo may ining klase sa pagtuo? Dili. Ang tubag, sakto kaayo kay kami usab nagtuo niya na. Nagtuo may na, nagani may Christmas, kamuwa. Naagani may Christmas, pero ang uban ganahan nagbunos pero di mag-Christmas. Kamo nagtuo, kami nagbuhat. Dili lang mi nagtuo
o Pastor Uli, amo sang gipakita sa among liturhiya o nang duna may Christmas season. Bawo lang kag duna ba mo'y Christmas season? Kay basig igo ra mo ng tuo. Sa Santiago 2:7, patay ang imong pagtuo nga way buhat. Ang Katoliko, wala lang magtuo, nagabuhat pa. Sunod pangutana. Kay sakto man mi aning pagtuoha. Nganong ning supak magka? Ang akong gisupak kay imong gipatuo ngang imong gituhuan tinukod ni Kristo. Unya gitukod na tinukod ni Kristo. Wa jud kay mabasa diha nga ang gituhuan ninyo gitukod ni Kristo. Nya kasama ang gituhuan United Pentecostal. Ang akong gipabarog. Irisa na lang ng United Pentecostal diha gituhuan lang ibutang para masakto na ka. Ang akong gipabarog nga tinuohan sa United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, gipangutana ta ka, sakto ba may og dili? Ingon ka, sakto me. Ang imong trabaho unta ron ang pagsupak, pero kay Question, yun Mr. man Moderator, ka- objection, Mr. Moderator. Lagi. Yeah, pangutana. Premise na, premise. 1 minute. Kay oyon man ay ka nga sakto me. O nga nganong ning supak man ka nga wala na koy question. Sunod pa, tubag. Wa gibutang sa tima nga ang ilang gituhuan nga natawo si Kristo. Wala na diha. Siya mo'y out sa topic. Wa gibutang diha nga pamatud-an ni Pastor Ruling ang tinuhuan nga natawo si Kristo. Ngano supakon man na kung libutang pa na diha. Wa ko mo supak ana ako gisupak ang ilang tinuhuan. Ang akong ingon tinuohan sa ginahanglan tao grammar Bisaya gamay ba? Pangutana. Tinuohan sa. Pangutana. Wa na koy pangutana kay oyon ka imo trabaho supak panuta. Wala kay pangutana? Okay, wala kay pangutana. Nahumana ang cross-examination. Dapat Nahutdag pangutana. dapat kami og ribatan. Dili pangutana. Wala kay pangutana, bro? Dapat ilargo ni ribatan dili pangutana. Ikaw may question and answer. Wala kay pangutana? Wa na koy pangutana kay ang Okay. Mayroon po, kima ulit tag sayo. Paisa, Mr. Moderator, wa ko kauman. Wa na ko'y pangutana kay ang iyang trabaho mo supak unta na mo kay sayop me. Niingon man siya ka, sakto me. Okay, so atong girespeto no ang pag-wave ni Pastor Laugan sa iyang 15 minutes cross-examination. So mo proceed kita sa atong summary. Kay affirmative man si Pastor Laugan, ang unang muhatag og summary 5 minutes si Reverend Father Darwin, dayon ang last speaker sa atong summary mao si Pastor Laugan. So 5-minute summary, proceed. Sa mga kaigsunan, daog lagi kuno sila kay ningon kog sakto. Mo na nga sagdi lang. Nahimo silang sakto sa ilang kaugalingong huna-huna. It's still a fiction. Mo na nga wala tay mahimo pero kung tagaan pagtagad lami kayo kidaghan kay mga dokumento diri. So ako nang gi-establish mga kaigsunan, wala sila ikasulti. Pero kita perting daghana jud. Bisan pag magbinuntang kayo ta karon. Wa siya kahuman sa iyang affirmative speech. Wa siya kahuman sa iyang cross-examination. Nahutdan. Kita, wa ta mahutdin oy. Perting daghana ang atong katarungan. Ang iyang katarungan sakto na mi, nidaog na mi. Ngano man niuyon na ka. Nya na gibutang diha nga ang tinuhuan sa nga na tao si Kristo kisa may di mo supak ana kita man tanan bisag ang mga dili katoliko ni uyon man ni ana pagkamabaw sa mga argumento mao na nga
Apa natong dokumento diri makaigsunan? Ligon kayo. Wa naman ni objection kay 5 minutes sa mani atong basahon. Dinhi Pentecostal churches are prevalent in the developing world. They take their name from first Pentecost, when the Holy Spirit is said to have descended on the apostles as tongues of flame. The church's roots are in the work of the preacher Charles Parham. So kinsa ray nag-ugat ini? Charles Parham. Nagpaabot siya kung mangutana siya, Pader, kung di si Kristo'y nagtukod, kinsa? Nagpaabot ko ngayon ng pangutana kay perting naghanang libro na ko dire. Nga nagpamatuod nga si Charles Parham ang nagtukod sa ilang simbahan. Napay The Concise Columbia Encyclopedia edition 3rd edition mao gapon Charles Parham gapon na nagtukod, dili ang mga apostoles. Mao na nga niini mga kaigsunan, kinsa day atong pilion, ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo? Kamoy mag-decide ana karong adlaw. Kay kun ang Pentecostal Church mao ang tinukod ni Kristo, andang kumuhukas sa akong klerikan. Bawgo na nako ang akong garbo. Ngano man kining akong simbahan tinukod ni Kristo. Mao na nga kun ang atong mga pinangga nga igsuon, Last 2 minutes. nya mao na nga mga kaigsunan, alkansi ta kung piliu na to ang tinuhuan niya tinukod lagtaw. Og ang Pentecostal mga kaigsunan tinukod lagtaw gikan sa Amerika. Why connection sa mga apostoles? Sakit ang kamatuoran, katawan sa Dios nga niay dinhi karon. Dugangin ninyo ang first pag-search sa kamatuoran. Ni ay usa dinhi converted pastor Brad Paul Alima. 15 years ministro sa Saksi ni Jehovah. Ni apay bagong convert na to. Usa ka born again, ibalik sa simbang Katoliko. Di Peter sa Sabadista, Brad Jando Alabado. Marcelo Ahok, di Peter sa Iglesia sa Diyos. Idol. Og si Idol, Brad G.C. Bisira. Gikan sa born again. Og si Brad Edgar Laugan, gikan sa Sabadista. Naghinay-hinay na ni karon pagbalik sa kamaturan ang mga igsuon na to mga Katoliko, kaysa Katoliko pa ta mga inosente ta sa pagtuong Katoliko. Mao na nga with due respect sa to mga igsuon niya dinhi karon, mao na ni ang saktong kagayunan nga dubliha ang inyong pagtuon o kamo ang mag-decide kinsay inyong pilion, si Charles Parham ba o si Kristo. Kamo na itubag niya na. Unang si Pastor Rolly nawad-an jud siya mga argumento. Nakasabot ra sa ko kay bisan pag naa ko niya sama ang among pagbati. Mahutdan ko og argumento. Gano man di sa matuis ang kamatuoran. Okay, time's up. So we have 5 minutes summary for affirmative. Okay, last speaker, Pastor Ronnie Laugan. Palakpakan nato ang Ginoo. Praise God, amen. So, mga higala sa nadungog natong tanan nga pamahayag, ang atoa dire nga argumento na pamatud-an. Og salamat kaayo nga sa first round sa iyahang pabarog, wa gyud ka basa, wa ka pamatuod, pili jud kaayo. Og sa ikaduhang round, imbes na siya mosupak ning uyon noon kay sakto di ay ta. Hay! Perte yung taong dauga na to ini. Mauna nga sunod gani makigdebate mo. Tanaw ninyong tema daan. Taka-taka umog dasmag.
Aron nga di mo mga pilde, istadihan sa ninyo daan. So mga igsoon, salamat kayo. Ang akong anak nga nadungog nga na-convert sa Katoliko, gitawag pagpastora ko no bisag di ako pasultihon. Mayong palis sa tanan. Objection, Mr. Moderator. Bawal na. Okay, there's no objection for the rebuttal. There's no objection for the rebuttal. Bawal na. According to our rules. Mr. Moderator, There's no objection. So, he's free to express freedom. Dili part sa programa nga dunay mohatag o personal testimony. Klaro ang atong rules sa misugod pa kita nga ang pwede lang mosulti dinhi. Mayong palis sa tanan mga igsoon. Mga yo kog pasaylo sa tanang mga UPC kaya kung na pakaawawa ng atong tinuuhan mga igsoon. Nagpabadlong ko sa akong amahan kay ipangita lagi na ko ang ilang giingon nga kamatuuran. Pero sa akong pagpangita mga igsoon, nahipulong ko. Nagtuo, nagsimba kada adlaw sa simbahan pero ang mga kinabuhi wala usab mga igsoon. Ginatudluan nila ang tao sa mga bakak mga igsoon. Ibig silang tudluan nga mahimong matarong. Ilay nang gitudluan sa mga bakak ug limbong. Mo na nga mga igsoon. Ayaw patuto sa Katoliko mga igsoon. Okay. Silence. wala ko mo object nga bisan sa ribata. Moderator's time, kinahanglan magbaton kita og maayong pamatasan. Okay, walay objection sa rebuttal. Dili makadani kanang inyong estilo. Dapat dito pa lang sa atong pagsugod ipahibaw na ninyo nga dunay ingon ni ana nga sitting. So inyong gidisip. Inyong gidisip kami o ang mabagang duot sa mga tao. So dapat kung patas kamo ipahibaw ninyo kanamo nga Brad Baldomino, pwede ba nga sa last summary akong patestimonihon ang akong anak? Kung inyo kanang gisulti kami, makasabot man me sa inyo, ayaw lang me ilara. Kaya kining inyong gihimo usa kini kadako nga pagpangilad. Ang Katoliko dili sama sa inyong estilo. Excuse me, gusto Mr. na mo ang patas. Hilom! Excuse me. Moderator's time. Respeto. Do not shout, sir. Do not shout. Ato nang tapuson ang debate. Bilang Dili moderator, maayo. kailangan maging kampante. Hilom! Palihog ko as ani sa pastor. Ani, bro, ani. Ang debater maoy mo rebuttal. Ang debater gani ang rebuttal part sa debate, ang mo rebuttal ang debater dili kay mo sultig line. Asa man kuno mo mga kita og debate, unsang klase debate na unsang nga rules asa dapita nga ang rebuttal pasultihan og lain naa dinas debate. Naatay na sa public speaking and argumentation and debate. Naa pa na tagay kog dokumento sa gawas nasod any books sa public speaking and argumentation and debate nga during sa time sa rebuttal lain ang pasultihon dili ang debater. Naay moy kapadiga. Pwede ka mo tubag. Kadali, wait. Ang rebuttal, di man niya, ang mo rebuttal ang debater, not the other person according sa rules sa public speaking in argumentation and debate. Kung naa ka na pastor, okay ra mo nunta. O gusto ka pastor, ikaw Okay, ron moderator lang magjagaw. ang dapat pong mag-kwan, sir. So, I-wave sa moderator is dalawa lang po debate. dapat kami ni Sir Kwan. Masulti ko. So, As nagpahigayon ani, timekeeper po dapat mag-kwan lang ng time. as nag-abang sa area, as nagpahiluna sa area, I have the right nga mo plastar nga naman akong kargo ang makinaunsa may tabo. Di ko ganahan nga nay maglalis. Di ko ganahan nga nay mga suko. Kailangan po tayong magkaisa, maging payapa po tayo para maging okay po ang ating maging okay po ang ating relasyon sa lahat. So nangyari na po lahat. Bilang moderator po ay wala na po tayong magagawa kasi natapos na eh. Hello. Ito na yung wala naman po yung sa rules, okay? So magkaisa na lang tayo sa kapayapaan as for now kasi kung
magsamok na karon dire, mas grabe po ang mahitabo. So let's have peace na lang. At meron pa pong natitirang oras. So tatapusin po ba ni Pastor Rolly yung kanyang speech o Sir Moderator? So hindi po ang crowd ang magdi-decide dahil po moderator po ang kukuhan sa kapayapaan. So, Sir Moderator, ano po ang gagawin natin? Mr. Moderator, excuse me. Okay po. Sa dili pang rolling. Moderator's time. Moderator's time. So atong i-grant ang hangyo ni Pastor. Nga naa may remaining time sa iyang summary. So ato lang patiwason po siya. Patiwason na lang nato mga Pila pa ka minutes ang nigawas? Kalmado lang ta. Kini. Pila? Dili ni kwan personalan. So natay 3 minutes. So atong hatagan si Pastor Laogan o lingkod sa mga igsoon. Pahumano nato siya sa iyang remaining time. Okay. So Pastor Laogan, proceed. Okay, salamat kayo. Sa rebuttal, dili na pwede mo object. O bawal pod mo present kag bag-ong mga ebidensya. Quiet crowd. Bawal mo present og bag-ong ebidensya. Ganina ra sa rebuttal nagpresent ang akong amigo si Brother Darwin. Wa ko mo pugong ang iyang gipresent bisag wala gi butang dito gidala niya sa constructive nga speech niya. Mao na nga wala na ko siya pugngi bisag di na pwede unta magpresent og bag-ong mga witness. Unya karon ako nang rebuttal mo present ko og witness buhi lang ang iyang witness libro. Ako ang witness buhi di man na sayop kay witness man. Okay. Moderator's time. Sir, wala na yung moderator's time sa rebuttal. Ang kalahian ato brother sa iyang pagpresent dapat may object ka. Kaya naaman sa atong rules object anytime. So dili to sayop din sa naghuwat bitaw ko kung mo object mo. Kaya akong badlongon ning diri nga nagpresent. Sir Moderator, so sa imong Sir, wala na pong objection sa rebuttal. So pagbigyan na lang po natin si Pastor Rolly na magsalita para matapos na po tayo as respect na lang po sa kanya. Okay, so mao to siya ang atong gihimo nga. Maayos po tayo. So ang ato lang nasipyat din nga wa di mo ipahibaw da nga naay laing person nga mosulti. So dili na amo pwede man sana si Sir Darwin, pwede man siya magpasulti sana kasi wala naman po dito sa rules natin na pinili. Pero bilang respect na lang kaya tapos na kaysa magkagulo pa tayo dito at gusto nyo ba magkagulo tayo? Hindi naman po maganda yung ganun. No, lalo taga-Bohol po tayo, kailangan na friendly po tayo mga kapatid. Di ba? Friendly po ang taga-Bohol mga kapatid. Amen. Naka-video po tayo sa buong bansa sapagkat ito po ay may naka-live at may naka-video dyan na kapag naggupot na karon, nakakahiya po tayo. So dapat moderator, i-respect natin yung rules at kailangan tapusin na lang natin yung rebuttal para makauwi na po tayo. Para 2 minutes. Okay po ba? Okay, na pa 2 minutes na magsalita si Pastor Rolly. Maminaw lang ta mga igsoon. So, magdata o duha ka daog, dili zero, pareha nila ilang giyon nga zerohan ta. Mao nang daog ta, mga higala, mag-awit ta sa atong 2 minutes. Victory is mine. Mga Pentecostal, ato ang kadaogan. O Maria Reyna sa Pilipinas, analiti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang